Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Pamela. 28 years old ug living in Chucho. Dili lang ko mag-mention sa mong place for our security and privacy. I'm sure nga kitang tanan na hook og familiar kaayo sa fairy tale nga Beauty and the Beast. Daghan ang ningon nako nga pang Beauty and the Beast daw ang kaginamo, kay daghan daw ang mamuot ug daghan ang kilikon. Daghan pod ang mahadlok kung mag-storytelling nako sa mong kaagi. Ang nakaapan lang namo, walay palasyo si Beast ug pobreng makaluluoy. Bitaw. Usaday ko ka OFW sa Japan for 3 years, pero kinahanglan ko muli sa Pinas kay nasakit akong papa ug walay mo bantay. Puros may mga abroad sa akong mga igsuon. Ang usa ka uban nako ug ang usa kay OFW pod sa Dubai. Ako na lang ang wala pa yun naminyo. Maong ako ang niundang ug nipauli dinhi sa Pinas. Not knowing nga nagpaabot na di ay ang ako ang Beast. For 3 years nga wala ko sa mga lugar, daghan na kaayog mga bag-ong nawo nga wala nako makaila. Ug usaana ang ginatawag nila berdugo. Alias palang daan murag mo tindog na imuhang tingkoy. Kanang mag-imagine ka nga naglakaw ka nga wanay ulo. Bitaw. Creepy kay siya alias maong na-curious kog maayo kung kinsa nang berdugo. Ingon nila nga daghan daw ang mahadlok ana kay sipokon daw guto. So gi-imagine pod nako nga og magbinuang ka, maglakaw gyud kang walay ulo. Diha po'y miingon nga naa daw na siya'y kaso nga gidaganan kay gikan man na siya Mindanao. So gi-imagine gyud nako nga isugon gyud kaayo. Tiaw bay gikag basilan daw. Buska gyud atong nervous system aning binuangan. Dayon tabok-tabok daw po na siya sa Mindanao nga puro sa mga lugar nga daghang gyera. Walay nakahibalo og unsa iyang trabaho. Misteryoso kaayo ang gitawag nilag berdugo. Nakaingon na lang ko basig superhero ni siya na ay superpowers kauban sa mga Avengers. Bitaw. Well, nagatiman kong papa naghimo og business nga litsunan. Manok ra gud pod. Dapit sa balay ra pod nako ang gipatukod og nag-hire kog tindero aron igo lang ko magkuha og gali. So ako ramay na maligya og lechon sa dool. Ming boom dyan. Patok kaayo akong lechonan nga business. Halos ihawon na nako ang mga hiniktan nga manok ni Papa. Kay kanunay nga sold out akong tinda ug daghan pa ang nagatang. Hangtod sa niabot yod ang adlaw sa pagkita namong berdugo. Di ako sa lechonan ato. Tambay-tambay ug chika-chika sa akong mga customers. Dayon dihay motor nga niabot nga makabuhi og patay ang kabanha sa tambutso. Natingala ko sa akong kaistorya kay murag sigbin nga ni kalit og kawala. Diha na dahi sa akong tindahan ang gitawag nilag berdugo. Pagtan-aw pa lang daan ako, nakaingon yug kog Ginoo ko. Gusto pa kong mabuhi. Ang berdugo nga ilang gitawag kay long hair. Taman sa baga, pero kagkag nga murag wakwak nga gikan ni lupan. Tapos bungoton og murag turko nga walay liko. Unya ang t-shirt, Diyos ko, mura nagtrapo. Hinlo pa siguro gani mo ang trapo. Nakaingon siguro siya uso pa kaayo ang dirty look karon. Pero pagtanaw na ako sa sapatos, Nax, branded. Wala layla ba?
Kayon gani ko og maobani ang nawad-ag pangisip sa mong lugar nga sigig lakaw-lakaw sa kalsada nga magdala-dalaw sa ako. Bitaw. Matingala kag asa siya nga kalasangan gikan. Ug ang nakahadlok ba yun niya kay taason nga pagkatao og busok og lawas nga murag og mubangga kaniya ma-flat yun ang imuhang ilong. Ug na siya'y tato siyang bukton paingon siyang liog nga murag dragon. Kulang na lang ang Dragon Balls ug si Son Goku. Sumod ay nailahang gitawag nga Berdugo. Kay murag mao'y leader sa mga badlongon sa atong katilingban. Sumoto nga kuyawan po kog nagtanaw niya kay basig ikalit lang og tuwad akong lechyonan. Manglupad o niya ako ang mga lechon manok. Mo nang gi-entertain yun na ako siyag maayo. Nga murag VIP. Ako siyang gingnan. Hello sir, good afternoon. Pilay mong order. Ito bag si Berdugo. Nga isa ka manok. Ito bag ko nga, okay sir. Wait lang gamay sir ha. Kaming na imuhang lechon. Dayon gisigahan akong mata akong tindero kay kinahanglang dalion niya. Ang tindero po na ako ang kailang Berdugo, gikatunga aragtad ang lechon, dayon diretsog putos aron siguro dalira mo man. Ako nga nagunahuna nga basig mo balik ni og ipakaon niya namo ang tibok lechon kay wala na tadtara og maayo. Motong gisigahan ako mata akong tindero nga ipausok. Pasalamat na lang ko nga wala napil og tadtad ihang kamot kay paspas kay siya nakatadtad. Unya si Berdugo sa gawas, sige na siyag sigarilyo. Mura yun og tulisan nga naghuwat og nga biktima. Ug napoy manglabay, musangpit kinaniya nga Berdugo. Dimingon ko nga, sir, di ana imong order. Mitubag siya, salamat. Sabay buga og aso sa sigarilyo. Nakaingon gud ko nga lang cancer gyud ang motapos aning tawanan. Sa moto nga nakaginhawa ko paglakaw niya. Pasirit siyang motor nga makabuhi og patay. Ilado kay si Berdugo sa mong lungsod kay hadlok lagi og porma. Nasundan pa yun to nga nagkita mig usob ni Berdugo. Dihang nagpaayo ko sa kong motor kay hinay mo kagat ang brake. Basin unyag musutoy unya ko sa langit pa. Dayon nakulbaan ko kay diha man si Berdugo sa siya. Mekaniko di ay ang trabaho. Mo di ay nga dirty look. Pero dili siya ang tagiya sa siya. Sumoto nga siya ang check up sa kong motor. Nakataples si Manong kita kayo ang dragon. Kulang na lang jud ang balls. Bitaw. But nice body. Pero masungot ko magtanaw siyang pinugngan niyang long hair ug siyang bungon. Nakaingon siguro siya gwapo kay siya ana. Pero dili siya gwapo. Mura noon siya karaang tao. Dugay kay siya ayos sa kumotor. Kay napa daw laing diferensya. Break raman untay toy nakita na kong problema. Gibarikos na gyud kog tinindog kay wala ko'y nakita ang lingkuranan. Itindog siya galit o kaingon kog humana pero nikuha ramanday og lingkuranan. Then gihatag na ko kay basig usang adlaw pa siguro siya mahuman. Sumoto nga nilingkod rapod ko huwat og kano sa siya mahuman o guba sa kong motor. Bitaw. Og sa dihang naabot tong tag-iya nga kaila rapod na ako. Nga si Manong nga tag-iya, ikaw man din na day Pamela. Kanus araman ka na kauli. Tubag ko nga, dugay na nung ay. Nauta na siya kung naminyo na ba ko. Itubag rapod ko nga wala pa yung taon. Tamiyan, si Manong, pag minyo na ay, sayang ang kagwapa ni mo. Medyo na-fluttered po ako ang heart. Itubag ko, nga base na akay ikareto di Hanong. Then may katawa ko. Then may tubag si Manong, daghan. Kani si Berdugo, ulitawo ang pod ni. Hapit sud ko makatindog sa lingkuranan pag ingon ni Manong. Diyos ko, di pa ko gusto matigi. Samot pa yun nga ni tanaw na ko galit si Berdugo. Day ni abot og tanaw sa kong legs. Kay ga-short raman ko nga murag gusto na lang kong mulupad pagawas sa earth. Ikatawa rapod ko bisag walay katawanan kay gikulbaan nagmayo. Tamiana ako nga, bitaw nungoy, layo pa ng minyo ay nagsakit pa si Papa.
Mayo na lang gani kay nausab ang topic na mo ni Manong. Basig unsay mahuna-hunaan aning Bertugo. Hangtod sa nahuman niya og ayo ko ang motor. Nakapasalamat yun ko kay makagawas na ko sa hell. Then mayon si Berdugo nga testingi daw padagan. Dayon mi okay rapod ko. Pagsakay na ko sa motor, buang na yun nga di na ko kamao mo paandar sa motor. Dugay yun ko nakapaandar kay diha si Berdugo sa kong kilid. Basin bag kalito naragsignit akong liog. Dahil igawas ko sa shop o ipadagan ako sa kalsada ang motor o okay na ba ang brake. Si Berdugo nagsindi na pudog sa gerilyo dahil nagtanaw na ako. Mo nang samot yun nga gipangulbaan ko nag-drive. Then mayon ko nga okay na. Salamat kayo. Then mayon si Berdugo, bayad nimo. Nakaingon siguro siya nga mapasutoy kung walay bayad-bayad. Bitaw. Sa moto, tungod kay gilamian siguro si Berdugo sa kong lechon. Sige nagbalik-balik og palit sa lechonan ako. Mura gid siya rich kid ay. Lechon kanunay sudan. Di siguro mabuhi og dili makakaon og lechon man. Mao nga halos daghan ang nakabantay noon nga kada adlaw na magpalit og lechon si Berdugo namo. Then mingon ang tindero nako. Nga te, ngano man na si Berdugo nga kada adlaw naman na mo palit og lechon dere. Mitubag ko nga, di pa tana. Kada adlaw dili tama zero. Tubag ang tindero. Di oy, basig nakaangay na nimo ba? Tubag ko nga. Saba di Alberto. Ako noon ang tadtaro na imong baba. Matinuod pa lang na. Tungod ana, nakulbaan noon ko nga kanunay nang mopalit si Berdugo sa mga lechon kada hapon yun na. Mao na og madungog na nako iyang motor nga makabuhi og patay. Mulayas nako sa kong lechonan og mutago. Pat diha yoy time nga nakuratan ko kay nikalit og dugho sa kong lechon nga wala nagdala siyang motor. Mao na nga wala ko nakatago. Miyon si Berdugo nga lechon usa. Tubag ra pug kog okay sir. Bingon si Berdugo, ikaw tagayan eh? Mitubag ko yes sir. Tinangta na si Berdugo kung okay na ba ako ang motor. Dayon nagpasumangil ko gusuat-suat pero naundang ko sa iyahang pangutana. Unsay connect sa akong lechonan og sa akong motor. Si Alberto nga akong tindero hapit na makautot sa sigig pugong og katawa. Mitubag ko nga okay naman po. Dinauta na si Berdugo, asa ka sa Japan gikan? Mura na yun og matuk-an si Alberto kay sigig pugong og katawa. Labon nako kay nahadlok nag-asa pa dong iyang pangutana. Basin sunod pangutana niya kung gusto pa ba kong mabuhi. Mitubag pod ko nga sa Nagoya. Dinauta na si Berdugo kung asa na dapit. Nakapangalot na lang ko guway katol kay murag naara sa Pilipinas iyahang pangutana. Tumitubag ko nga naman, mato kag Japan sir? Tubag si Berdugo, nga dili man, nangutana lang ko. Itubag ko nga, tuwa man na sa Google Map. Sa moto nga wala siya kating, mapod siguro kahibalog asa dapit ng Google Map. Bitaw. Pero mao jud to nga kada adlaw gyud nga makita akong Berdugo kay avid fan gyud kay siya sa kong lechon. Nagplano na gani kog tagaan siya loyalty award tungod sa way puas niyang pagpalit sa mga lechon. Pero usa ka adlaw nakalitan kog maayo sa kong nakita. Kay ang loyal customer namong si Berdugo kay Mr. Suave no more. Nakapang shave na. Naniga mo mga mata sa mong nakita nga milagro. Like what the F? Bisag long hair gihapon, guwapo man day siya. Wala lang na-emphasize sa una kay maka-discourage lang yun iyahang bigote. Nakaingon ko, Vanisu, ikaw ba yan? Bitaw. Kay ang long hair niya, dili nakalkag, nga mura gikan ng wakwak. Nagkaila na yun siguro sila ni Palmolive o Crimson. Bagsak na bagsak at sumusunod sa galaw. Naulaw gud akong hair. Yan mingon si Berdugo, lechon usa. Tubag ko nga, yes, coming. Yan mingon akong tindero nga si Alberto,
gopuhang Berdugo eh. Tubag si Berdugo, salamat. Tinangutan na si Alberto kung asa dapit mamisita si Berdugo. Mo nang gisipaan akong tiil ni Alberto. Moingon pa lang og ako, manglupad o niya ning akong lechon manok. Pero, mura ko gilungguan og liog kay pagtanaw na kong Berdugo sa kuaman straight nga nitanaw. Murag ni straight man ako ang mga intestines sa kakulpa. Umingon si Berdugo, wala man. Bagong porma na pud ba. Sumoto nga nawasan ko paglakaw niya. Kaingon kog mamisita yun ako. Kay mulupad yun siguro ko dayon pabalik sa Japan. Nakauna-huna gani kog magsira na lang sa hapon. Aron dili na siya man. Pero mabankrupt pud ko. Kay sa hapon man halinon ang lechon. Bitaw. So kung gibuhat, dili ako ang mubantay sa akong lechonan og mahapon na. Anan ako mobalik og ting-close na sa tindahan sa gabi. Mangita kog laing lingaw sa mua so nakanegosyo noon kog ice candy nga fruit salad. Patok pod kaayo kay syempre guwapang nagama. Bitaw. Ibutan ako sa akong lechonan akong ice candy. Nga 1 week yun kong wala makita ni Berdugo kay dili na kumudong sa tindahan og hapon. Dimingon akong tendero nga si Alberto. Ngate, duda na yun kong Berdugo ba nga nakaangay yun nimo. Tubag ko, nga naman pod. May tubag si Alberto, nga dili na lechon paliton. Ang imo na ang ice candy. Tubag ko nga, wala na siya mapalit og lechon. May tubag si Alberto, nga wala naman. Ice candy na pod nimo ang sige niyag balik-balikan dere. Murag buang lagi. Bagi sa igpormao niya ice candy ang tirada. Tag na pulo raba paliton. Then may katawa siya. Then may tubag ko. Ug magbutang og kinagod nga lubi anim. Paliton kaniya. Tubag si Alberto. Nga bisan pag ininit tubig imong ibalikya. Sure ko mo palit gihapon na. Sumotong ako pod nagduda na gyud aning Berdugo. Kay ug makatan-aw na ako. Mura magyud kog bughapon. Mo na nga ni samot noon kog kahanlok. Manlimbawot akong balhibo nga mag-imagine nga mauyab na ako siya. Kunya ilambos ko niya sa ligi kung dili siya makascore. Bitaw. Sa padayon ng gihapon ko nga naglikay niya kay sure ko nga ako gud iyang target. Sige pod kog ampo nga ilayo ko sa mga panuway. Then one day, padong ko ato og wedding sa akong Jamaica. Nakadress ko kay formal wedding man ila. So kinahanglan yun nga formal attire ang suot. Sumoto nga nag-drive ko sa akong motor nga nagkayab-kayab akong dress nga naka-high heels ako. Diyan ako sa highway sa nadungog nako ang makabuhi og patay nga tamputso. Sige akong mata pagtanaw nako sa side mirror nga nagsunod man nako si Berdugo. Naka full face helmet pa with his dancing long hair. Bisag nihinay nako nagsunod gihapon siya nako. Tagihana kayong ni overtake namo pero wala yun siya mo bulag sa akong likod. Sumoto nga gipakusgan pabitaw na akong padagan. Niya ako na pod ang ni overtake sa man. Pero minatay yun. Nga ni pakusog man pod si Berdugo aron masundan ko. Murag naami sa action movie. Maayo kay gamay ray sakyanan. Pero aron ma-sure, ni padaplin ko og ni hunong kadali. Pero nakuyawan yun ko kay ni hunong man po na sa akong atubangan. Tinutana si Berdugo, nganong ni hunong man ka? Tubag ko nga, ikaw, nganong ni hunong man po ka? Mitubag ko nga, huy, nganong isundan ko nimo? Mitubag si Berdugo, asa di ka pa dong? Muslim ba? Then mitubag ko nga, oh, Muslim ba ko? Ngano man, mauban ka? Itubag si Berdugo, nga okay ra makani akong suot. Ang kaamaw na lamang yun. Abi kog mahadlok og simbahan, kay basin unyag masunog siya. Sa mga tonggi pasagdahan na lang nako siyang nagsunod nako, nga mura kog naay escort. Ug muhinay ko, kay muhinay pud siya. Ug mapakusog pud ko, magpakusog pud siya. Murag ikog nako. Hangtod, niabot ko sa simbahan. Maayo kay wala ko nalit. Dimingon ko nga, attend kog kasal, kuyog ka. Tubag si Berdugo, pwede man ka.
Mitubag ko, nga syempre dili, naka-invitation. Salamat sa pagkaton. Sumotong wala na ko nilingi niyag bali. Straight akong direction sa simbahan. Sa nagsugod na ang ceremony na curious na noon ko, nilakaw ba siya? Wala noon ko nahilo na o gusto na akong mahumana ang kasal sa akong Jumega. Paghuman sa kasal, imbis sa kinasal kumudong, nipadong noon akong tiil sa pultahan sa simbahan. Aron mahibalaan ako ni uli na ba ang berdugo. Pero ambot ba nga nung naluya ko gamay, pagkakita nga wala na siya sa akong gihunungan. Sumoto nga gabiin ako nakauli, gikan og kasal. Siguro mga 10 PM na to, kay nadugay og chika-chika. Nag-drive na pod ko sa highway sa dihang naay ni kalit og overtake na ako. Sa long hair palang daan, kahibalo na kong si Berdugo. Nag-unagid siya na ako og wala yun ko maka-overtake niya. Nya ako na pod iyahang gipasunod-sunod. Lami yun tirahan ang ligid, kanang i-bullseye yun. Nya ibisan nilapas na siya sa iyahang gipuy-an, wa yun siya muhunong. Ni diretso pa jud padong sa mong eskina, paingon sa mong balay. Kaingon kog muhunong na siya tungod sa mong balay. Ug naguna-huna na pod kog unsay akong ipangutanan niya. Pero sa way pagpananghid ni sutoy man diretso si Berdugo. Wala may hunong o gilabyan ra among balay. Natingala yud kog maayo ug naunsa to siya. Sa wala pa nauso ang plantita tungod sa pandemic, solid na gyud ko nga plantita since birth. Ganahan kay ko og mga bulak, parehas ni mama, nga nipahulay na po. Napuno gyud amo ang balay o mga tanom og daghan sad kog collection nga mahalon nga mga bulak. Gikan ko nagpalit atog bulak, dayon nihapit ko sa litsyonan. Dayon ianha pod si Berdugo, gasunod rami. Nipalit na pod og litsyon kay nahurot na ako ang ice candy. Dayon bugat man kayo ang bulak kay naamay kaang. Moatong kong inan si Alberto. Palihog na lang kog arsa ni Alberto be. Adto sa sulod na ako ibutang kay bugat kayo. Maputol akong bukton ani ba. Tubag si Alberto. Oh, dad-on ra nako na unya adto te. Pero nakurat kong Berdugo kay niguho man yang ulo sa tindahan ug gitanaw ang bulak. Then mingon si Berdugo, di man ka kadawga na dong, bugat man na. Pero miingon rag okay ra si Alberto. Then mingon si Berdugo, pwede man pod nga ako ray arsa na, wa man pod ko'y gibuhat. Pero may tubag ko nga, ay ayaw na, maikog pod ta, si Alberto lang ani. Pero gipaningot ko og taman, kay si Berdugo diha naman sa akong atabangan, o giarsa og galit ang bulak. Effortless. Kaingon kog ilambos ako. Mingon si Berdugo, nga panagsarar ba ko buutan. Dayon nilakaw siya padong sa mong balay. Murag mulupad yod akong espiritu sa kulpa, kay nakahinumdum kong dali era daw ni masuko. Nisunod na lamang ko niya pasulod sa mong balay, kay basig ibundak ako ang tanom. Si Papa nakurat pod, kay diha man siya sa terrace nga nagpahuway sa rocking chair. Damingon si Papa, nga Denver, nasa laag mali ka ani. Nangutan ako kung kinsay Denver. Then mingon si Berdugo, kumusta naman ka tay? Tubag akong Papa, nga di alagi, maglisod naglakaw-lakaw. Wala ko na-inform nga magkaila day si Papa o si Berdugo. Og nindot di ay og name ni si Berdugo. Close di ay silang do. Moday nangisog nga maoy mahatod sa pula. Main topic nila ang manok kapang sabong. So garol kining duha for your information. Paglakaw ni Denver dito ko nangutanan ni Papa. Ingon ko nga, Pa, kailan mo adtong Berdugo? Tubag si Papa, nakauban ako iyang Papa sa una sa didto pa ko sa Mindanao. Nangutanan ko kung anong naabot siya dire. Mitubag kong Papa, wala naman siya pamilya sa Mindanao. Yan na naman sila'y paryente dire, mao nga dire na lang ba siya ni Puyo. Nangutan ako, nganong gitawag mo na siya Berdugo. Mayon akong Papa, nga miyembro daw na siya. Pero taas pa ang istorya sa akong Papa. Nasya kog taman sa kunibalan. Mo di ay nga Berdugo yang alias, makapanguro. Basta dili lang nako i-state ang details, but klarohon nako nga wala siya gidaganan nga kaso sa mga authority.
But na lang siya special mission kaniadto. Charot. Agent X44 ang pe. Bitaw. Karon ni puyo na siya malinawon sa mong lugar ug miikya sa kamatayon. Sa nahibala na ko nakaingon ko og dautan or maayo siya nga tawo. Mudapig siya sa dautan ug mudapig pud na siya sa maayo ug naay pagka-traidor iyahan trabaho. Kaila kay si Papa ni Berdugo aside sa pareha silag panit nga mga sugaron. Buhat daw po na ni Papa sa una pero dali ra siya ni undang kay mura na daw kag patay nga naglakaw. Kay suod man daay si Papa ni Denver, dili na ang akong letsyonan iyang target place, kundi sa mua na yun nga panimalay. Grabing galawan nga pang Agent X44 gid. I-sure una ang area, usa mo sulong sa main target. Makuyaw na lang ko nga naa siya sa mong T-race nga nagsige og himas og manok ni Papa, kay parehas lagi silag panit ni Papa nga mga sugarol. Diyan diha to'y time nga busy kog arsa-arsa, balhin-balhin sa akong mga kabulakan, og asay nindot og pwesto. Sa dihang nakuyawan ko kay gikalit og kuha ni Denver akong gidala. Tinangutan na siya, asam din ibutang. Mitubag ko nga, ha? Ako ra, kay maghuna-huna pa kog asa ibutang. Then mitubag si Denver, nga sige lang, paghuna-huna sa. Tubag ko nga, ay, ani raday ni, di na lang day na ko ibalin. Salamat. Then miingon siya, ngayaw kaikog na ako. Mitubag ko nga, waman ko maikog, dili na lang yun na ako na ibalin. Okay? Sa mo tong ibalik ay puniyag butang ang tanom og nibalik siya ato ni Papa. Makuyawan na yun ko aning Denver ba? Basig kadugayan, malambusan yun ko kaang. Padayon na pod ko sa balinbalhin nako kay nabisi na pod sila istorya ni Papa. Sa nakadungog ko nga naghisgot na sila nganong wala pa naminyo si Denver. Hinahinay kog duol sa bintana aron maminaw og pasumangil og pahingot to sa ako ang tanom. Naman po'y kortina maong dili klaro sa sulod. Dinmingon akong Papa, nganong wala man po ka nagminyo, aron di lang manok imuhang gunit-gunitan. Tubag si Denver, nga paligitay, ngita pa. Yan si Papa nga, kadaghang daga ni, pila na gani edad ni mo. Tubag si Denver, nga 33 na ligi. Mitubag si Papa, sakto na kayo magminyo. Kaninilang daga na ako diri. Hapit jud nako malarot akong tanom sa kakurat. Wanaw kay balog unsay tubag ni Denver kay ni daga nako sa kwarto. Nahadlo ko siyang tubag. Wana jud ko ni gawas hangtod sa nilakaw si Denver. Wanaw kay balog unsay tubag ni Denver kay ni daga nako sa kwarto. Nahadlo ko siyang tubag. Wana jud ko ni gawas hangtod sa nilakaw si Denver. Ug nihapit pa siya sa mong lechon ug nagpalit na pud siya og lechon. Mao nga wa gyud ko nasayop nga si Papa ang ni-confess nako. Yung si Papa, aday, niangay man day nimo si Denver diay. Tubag ko nga, ha? Ingon siya pa? Tubag kong Papa, mamisita daw siya nimo ugma. Sumoto nga murag gusto na lang ko molayas palayo sa earth pag ingon nga mamisita na ako si Denver. Wala ako katulog anak pagkagabi unsay akong buhaton pag-ugma. Sukat-sukad, wa pagyud ko masuwaye anang pamisita sa balay. Pagkabuntaga, kinasayuhan kay ko ni mata ug yunahan pa nako ang mga manok nga wala pa ko'y tulogan. Og nakit-a na lang nako akong kaagulingon nga naan ako sa salon nga nagpariband, nagpa-manicure ug pedicure. Digid ko anang di ko ready. Di man sad ko excited aning dagwayan. Di ko ganahan niya sa una, pero pag-confirm na ako nga ni angay gid siya nako. Dili ba day pwede nga mo change of mind ko? Sa moto, nga pag-abot sa balay, bungkag tanang sanina nako kay naglibog kog unsay akong suoton. Magkimona ba ko or mag-ninja attire aron mo bagay siyang pagka-Agent X44 ambe. Bitaw. Sa moto nga gabi daw siya mamisita ingon si Papa. Mao nga wala na ko mahilo na pagkahapon. Sige na og tabok-tabok sa lechyonan og sa mong balay
Kay tan-awon nako nagpadong na ba si Denver. Pagkadungog nako siyang motor nga makabuhi og patay, nikalit kog dagan sa balay. Gikulbaan na kayo ko. Pero diretso sa amin og nag-retouch. Itawag nako si Papa kasya'y una mo atubang, pero pagtanaw nako si Papa puwerteng hago. Nakatulog sa rocking chair. Dayon, diha na si Denver sa tindahan. Kay kusog kag ingon si Alberto nga berdugo. Naglibog na gyud kog unsay akong buhaton. Maong pasumangi lang kog spray sa mga tanom. Pero hapit jud nako mabuhian akong gigunitan nga spray kay pagtungan ni Denver sa mong pultahan. Naa na po'y nahitabong milagro. Bag-ong gupit si berdugo. Naka-clean ka. Long hair no more. Di pa siya ready kintahay. Mura na jud kog kasukaon sa kulba. Aha ka. Guwapom din yung berdugo og dili dirty look. Pagtanaw na ko siyang dala, with flowers pa. Pero plastic di ay. Gagi. Dito ko na discourage. Bahalag santa na lang unta to. Basta tinuod lang. Basig plastic lang po di hang gugma ba. Bitaw. Balik na lang kog tanaw siyang bagong gupit. Aha ka dyan. Kagwapo din niya. Dili malalis. To the max gyud ang transformation. Naka-jackpot ko. Dinmingon si Denver, nga biin mo. Pwede mamisita. Mura gyud ko gituok sa kakulba. Pangkaraang tawo kayo si Berdugo. Panahon pang mampor ang style. Uso pa ba ning tawhana karon? Dinming tubag ko, sige. Sulod sa diay. Dinmingon si Denver, nga buwak nimo. Mitubag ra pug og salamat. Gidawat na lang nako ihang plastic nga rose, murag pang Valentine sa high school nga ihatag sa maestra. Dinungutan na si Denver kung aha si Papa. Mitubag ko nga natulog lagi. Pukawon sa nako kay manihapon na pod. Nikaon na ka. Mitubag si Denver nga na ako'y dalang barbecue. Sa moto nga gitawag pa namo si Alberto nga murag leader sa fans club ni Denver. Nalanag ni yun kog manok pero gikaon gihapon ako iyang dala nga mga isaw, til sa manok, liog sa manok, ug uban pa nga parts sa manok. Kami rang tulungan ni kaon sa iyang dala kay bawal na si Papa og manok. Pag human na kaon, nidong ko sa kusina kay manghugas. Pero nidong po na si Denver ug ni Tapa. Ni anak ko nga, ako na ni, adto ra kadadto. Tubag si Denver, nga tabangan ni nato. Aron dali mahuman. Sa mato nga kaming duha ang nanghugas og plato. Char. Pero wala mi tingog, siya pa'y nang hinlo sa lababo. Then mikalit lagi ingon si Denver, pwede manguyab nimo. Hapit na ko mabuhian ang plato nga ako ang gitrapuhan. Murag ni ambak og kalit akong heart. Naglambod na ako ang dila. Tubag ko nga, okay. Mingon si Denver, nga man kahay masuko. Mitubag ko nga, wala man po. Then may katawa ko. Ingon si Denver, nga angayan ka si mong buhok. Wala ka gid na sayang akong riban. Then ikatawa ra kog mingon, nga imo pong long hair na wala ligi. Mingon si Denver, basig dili ka ganahan anto pa. Lami ligi labayon si Berdugo og plato. Kamao kayo mo dalag pangati. Pugong lang yun kog ngisi bisag giluok kayo akong tiyan. Bisan unsa na lang among topic sa kusina. Nakalimot noon kog magpainom dahi ko og tambal ni Papa. Dayon pauli na siya sa nangayo siya og number na. Na textmate dahin may bisag judgment kayo iyahang mga text. Mapulan pa kog sabot. Then one time, nakita yun nako kung unsa yun ni si Denver nga nakita yun nako ang Berdugo side niya. Nanguyab paghihapon siya nako. Hapon to, gikan ko nag-withdraw ato sa city. Natingala ko kay dihay duha ka lalaki nga nabantayan nako nga sige yun og sunod nako bisag asa ko mudong. Nahadlok ko adto kay nagdala ko og kwarta nga 50,000 kay nagpadala pod akong ate sa Dubai pang renovate sa mong balay. Bisan nag-drive na ko pauli, nagsunod gihapon sila. Nya pagliko nako padong sa mua,
nikalit ra sila kawala. Nakaingon na lang ko kung nahuna ra gyud siguro tong gisundan ko. Wala pod ko kaila kay naka-helmet man. Kami ra gyud duha ni Papa ang nasa balay kay dili man stay in Selperto. Usahay na kong angkol pero usahay ra po na. Mga 11 PM to matapa ko kay gikan mi nag-video call ni ate. Natingala ko kay nilihok akong door nga murag pa dong abri. Ako amang kwarto ang kinaunahan, una pa ang kapapa. Nang sampit ko og pa, kay basin og si Papa, pero wala may nito pa. Lain na din akong duda. Namugnaw ko nga gipaningon, kay giusban mag-abpari og sa. Dali din kog kontak og pulis, pero pait kaayo kay busy ang linya. Gipaningot yun kog maayo, kay gisikara naman ang kwarto na. Nahadlok dayon ko kay basig na abrihan ang kapapa nga kwarto. Usahay ra ba kay di na siya malak. Walay laing madayal na ako. Ang ka-Denver rejud nga number. Sige ra pud og ring. Natulog na siya ni, pero wa gyud ko ni undang-undayan. Hangtod sa nakahilak na lang ko, kay niingon naman ang tao sa gawas. Nga aberehin og di ka gustong naay mahitabo ninyo. Pero wala lang gyud ko ni tingog. Naghilak na kog sigig puli-puli og dial sa mga pulis og Denver. Mayo kay dili madalay-dali og abri ang portahan sa mga kwarto. Nalakpod ang kapapa kay gisigihan pag-abri sa pikas. Nakahilak yun ko pagtubag ni Denver sa pikas niya. Ningon si Denver og hello. Ingon ko nga, tabangi mi please. Nay ni sulod sa mong balay ka. Pasig moon sa si Papa. Pakiadto ko sa mga pulis. Ingon si Denver, ngayaw mo gawas pagpalong og suga. Sumoto nga wa yun ko ni gawas o gipalong lang na akong suga. Wala po nagbanha si Papa. Nagunit na kog baygon nga spray kay inkasog mo sulod ako yung sprayha na nga murag lamok. Wala yun sila kasulod kay ligon yun ang pultahan ug napoy lak namo sa sulod. Mga unprofessional yun po siguro tong mga kawatana mong wala kasulod sa kwarto. Wala gamitang utong. Tatod, nadungog na nako ang tabutso nga makapuhi og patay. Kanya dihay ni kalit og kabuak sa gawas. Grabe na gyud kayo kung singot tungod sa kakulba. Dayon natingala ko kay si Denver na may sunod na nuktok sa pultahan. Pag-abari nako nagkadugo ang kamot. Dinautan ko, "Unsa man imong kamot?" Tubag si Denver nga nag-abot mi. Naduslak na ko tong usaba. Then mitubag ko nga, "Unsa naduslak? Napatay nimo?" Then mitubag si Denver nga hapit kayo og wala ko malupi. Kay bata pa man tog nawong. Katong isa, gigisian lang nako gamay. Mitubag ko nga, "Nabuang na ba ka Denver? Ug mapriso ka?" Tubag si Denver, "Aw, priso pod." Sa moto nga gipiyong na lang nako ang kalag ni Denver nga dawaton unta sa langit. Moday walay tiyong si Papa kay tulog kayo, tungod pod sa iyang tambal. Gikatulgan ra sa akong amahan, wal gisulod mig tulo ka kawatan with intense nga action kay to the rescue man ako ang knight and shining armor. Ambita. Ang sam nito sa gawas nga nakalimtan akong sulod ang nabuak kay gihapak ni Denver ang usa ka kawatan. Unya ang nabuak mo iyang giduslak sa usa, mao naigo daw tong likod. Matud pa niya sa mga pulis, ingon si Denver, "Wala pa man pod siguro tumamatay, sir. Nakadagan pa man. Nakita lang tong tinay." Kaya nakita man ni Denver ang nawong sa usa nga iyang naduslak daw. Siya pa'y ni-sketch sa nawong. Nakurat ko kay napurma yun niya tinuod niya nawong. Mura siyag police sketch artist sa mga wanted. Grabe kaayog memory si Verdugo. Dili matabas-tabas. Unbelievable kayo. Samot punta nga ma-inlove da. Dayon na-solve rato nga case. Basta buhi pa to iyahang gigisian. Sumoto nga nadalagyod ko sa pagka-extraordinary ni Denver. Bahala na nga pagka-Verdugo ni siya sa una. Isamot ko nga na-fall niya nga murag tubig nga dili nako mapugngan sa pag-agis. Judgmental lang yun ko niya sa una nga feeling nako tuko na lang ko niya galit. Tungod po to siyang forma nga murag karaang tawo nga gikan sa kalasangan. Ani na, nagplano na ko nga sugto na ko siya. Gi-invite na ko siya nga mananaw mixin. Proud kay kong nag-uban mi sa mall kay outstanding kayo ang forma ni Denver.
Gwapo gid siya nga nahinlo iyang porma. Unya nindot og lawas. Kulang na lang ang umiigting na panga. Sa moto nga kaming duha kay nagtapad na sa sinihan. Gikulbaan ako kay sugto naligin ako siya. First move na ako, gilingkis na ko akong isa ka bukton siyang bukton. Ang grabe, murag kahoy. Niambog din ako ang kamot siyang kamot. Murag yun og bato kagahi. Pero bahala na. Gilak na ko amo ang mga kamot. Unya gisanding na din akong ulo siyang bag. Kaya ba na man kayo movie, gitype na lang nako ang I love you sa akong phone o gipakita niya. Dayon gikuha man niyang phone nako o gitype niya, pwede mo kiss nimo. Ahaka. 10 times faster na akong heartbeat. Ako pang gitan-aw og layo bami sa mga tao. Unya kay nasuok man mi, gamay ra pod ang nanan-aw dapit sa mga. Naitawo pero sa tubangan na. So unsa pa man diay? Niduol na ko si Denver og ni Kiss. Lasang snowbird. Aron dili masakpan ang sigarilyo flavor. Boy Scout kayo ang pen. Pero dili siya bahog-baba. Pero kahawod sa buing ni dala. Pero wala pud ko nagpapildi oy. Abi pa lang dili ka maumukis. Pero wala ako kasagang siyang pang finale sa kong liog yun. Gibutangan ko chikinini. Sa moto, nga nagkauyab na mi ni Berdugo. Almost 1 month pud ko nga nagpakipot. Abi pa lang easy to get na jud kayo. Walay nakahibalo ato except kang Papa o kang Alberto. Pero, wako masayod nga murag tuko day ni si Berdugo kung makatapot siyahang moyab. Mauna nga nahalata na sa halos tibuok kalibutan nga uyab nami. Every afternoon man to siya muanha sa kong litsyonan sa wala pa mi. Pero, sa nauyab nami, every morning, afternoon, evening, kulang na lang ang don nga muanha sa ko ang litsyonan kay mangumustaran ako. Kadjali. Mura man pud kog masakiton nga tiguwa nga kinahanglang tanduon og naginhawa pa pa. Dinhigid na ako siya nakaila og taman. Dayon, fiesta kadto sa mga lungsod o gusto ta si Papa nga mag-fiesta pud mi. Pero wala ko ni sugot kay daghan kaayo nga nagtrabahoan. Unya busy pud ko ana kay daghan gyud na nga customer. Usa pod dili gihapon siya makakaon kay bawal na siya baboy. So mag-unsa ra day siya. Magtan-aw sa among mga bisita nga magsinaw to mga simod o kinahon og baboy. Ano way? So walay fiesta sa mong balay. Kami ang mosulong sa mga silingan. Daghan kay mig bookings ni Denver. Bitaw. Dispiras pa lang daghan na kayo order og lechon manok. Moong busy kay may tindahan. Left and right ang money. Wala na ako kabantay nga diha na di ay si Denver sa kong kilid. Nakurat na lang ko nga naay ni pahid sa akong singot sa akong agtang. Char, maka-straight og intestines kayo. Pagmingan si Denver, nga pahulay sa. Then mitubag ko nga, unyara, busy pa. Then mingan si Denver, nga ako sa'y puli. So wala ko'y nahimo kundi ang mulingkod na lang kay maghuot na misindahan. Init pagyod kayo. Si Denver ang nitabang ni Alberto. Nakapanguros na lang ko kay grabe makatadtad sa manok si Denver. Paspas kayo nga murag nagtadtad siya sa iyang kaaway. Si Alberto gani inisiga ang mata kay basig masipyat si Denver pa og siya ang matadtad. Umingon na muslingan nga Berdugo adto ta sa balayon niya. Tubag si Denver nga sige mananghid sa ako. Tubag akong salingan nga wa man kakay trabaho karon. Tubag si Denver mananghid sa ako sa kuang gihigugma. What the F? Gihigugma daw. Lami na lang musirit paingon sa balay, then manglak sa kwarto og magbukot og habol sa kuwaw. Gisidok gud ko ato. Nagpasumangil nga wala makadungog. Kaluod sa gihigugma nga word ay. Bitaw. Hurot yun among tindaan ng adlaw. Kuyaw kay kog mga tindero. Kay daghan mang ni-invite yun amo. Naglibog pa mi og asa mo dong pero gipili na lang namo akong paryente.
nga si alias Hamit Ngaw. Motor na ko ang gidrive ni Denver kay di ko ka-feel nga mosakay atong iyang motor nga makabuhi og patay ang tingog. Pag-abot pa lang namo, diha nay nang gitagay sa gawas. Mao nga sa wala pa mi mosulod nang hatag daan og instructions ang commander. Mingon kong Denver nga, dili ka mo inom. Tubag siya nga, bisag gamay, pahilis ba? Tubag ko nga, wakay salig sa Coke, Sprite o Royal. Tubag si Denver, sige. Dan ako siyang giingnan, nga dili ka makita og away. Daghan rabang palahubog aniron. Tubag siya nga, og dili kunhan, linaw atong gabi aniron. Dan mitubag ko nga, istorya ra na sila taman. Palabyar sa pikas dungga ng istorya. Is that clear? Mitubag na lang po siya go. Muna ako ang gihimong style kay kabaw na ko unsay mahitabo og mahubog siya. Dali ra kita og gaway. Wala pa ko naka-recover adtong balita sa una nga nagginokdanay sila sundang adtong iyahang nakontra sa una sa wala pa ko. Mao nga giayo-ayo gyud nakog putol ang ugat. Ang iyahang pag-inom. Pagsulod na mo abikog sa mga palahubog ra nako siya bantayan. Sa mga babae pa diyan. Ako ang nakapagwapo ni Denver gikan sa murag tawong lasang. Nahimo siyang laing version ni Jake Cuenca. Unya, nailaing mo pahimos. Dili ba day malangkat ang mga ulo ani nila. Bitaw. Daghan jud ang naglingi pagsulod ni Denver nga nag-jacket pa na siya ana. Unsa nakahagmag hukas na basig muluhod na sila. Tiningon akong paryente nga sa Hamit Ngaw. Nga berdugo. Grabe. Wala ako makaila ba? Mitubag ko nga. Ila-ilaha sa Hamit Ngaw. Basig laing tawo ni ba? Den tubag siya nga. Kuyawa kayo kamandag ning akong igagaw ba? Giampuan mang berdugo. Ay syempre, paryente ming Valentina. Bitaw. Ako yun nga gibantayan si Denver ug mutanaw baglaing babae kay daghang gwapa nga bisita si Hamit Ngaw. Nagyoy malangkat nga mata ni ba. Pero so far, wala man pud masaag ang mata ni Denver. Pag human na mo kaon, daghan nagnangagni nga mga panuway ni Denver kay mutagay sa gawas. Bisik og tabi sa kong ante day nananghid nako si Denver nga mangihi. Alang na magpugngan ako. Nalingaw ko sa istorya din wala na ko kabantay nga dugay ni balik si Denver nga nangihi. Lain na gyud akong duda maong nigawas ko. Pagwas na ko, mao ang pagsaka niya sa iyang baso. Nakigtagay jud ay siya. Mura nag mga laser ako mata nga nagtanaw niya. Nakainom na gyud siya. Nainit na gyud og taman ang takore og nagbanha. Imbis kay mukaon pa ko og dessert ato. Nananghid ako ni Hamit Ngaw nga muli. Gipugngan pa ko nila kay sayo pa pero grabe nga init na yun kayo ang tubig sa takore nga kinahanglan na yun nga magtimpla. Kinaan naman ako ang yabi sa motor diretso ko ang mga lakang sa gawas. Niagi yun ko sa tubangan nilang Denver nga nigitagay. Mura siyag natukan pagita na ko. Straight ko sa gate pagawas padong sa giparkingan sa motor. Ako manuoy na hadlock pagawas ni Denver maong nakadagan ko paingon sa motor. Mura kog buang, murag ako na nooy na isa lang. Hadlok magod siyag porma og magseryoso kay straight yun ni mo motanaw. Dili ra ba magtingog? Murag nigduol kay kaliton rag tangtang imuhang ulo. Sa moto nga ni pasirit jud ko og padaganoy. Pero nasigi akong mata nga pagtanaw na ako sa side mirror, nagsunod na ako si Denver nga nagdagan. Diyos ko. Ako no'y nakulbaan kay murag kusog pa siya mudagan sa motor. Feel na ko gigukod jud ko ni berdugo sa laing rason. Gusto pa ko mabuhi, dili pod ko kapakusog kay rough road, niyag mabalintong pa lang ko. Sumoto nga naabdan jud ko niya kay wala ko kapakusog. Ug kontra pa ko niya, hagbay ra kong nibiyahe padong sa langit. Din si Denver while murag nagjogging, hunong sa. Tubag ko niya, ako siyang giingnan na ambot nimo, pagdagan pa uli. Mitubag si Denver, nga arsahon man ako ng motoron. Tubag ko nga, arsaha. Dayon nakurat kog maayo kay niharang man na si Denver sa akong tubag. Nakasinggit ko kay mabanggaan ako siya. Wala yun siya molihok bisag gamay. Nakaliko ko gamay pero nag-abot yun ihang kilid ug ang muto.
Hinay ra man nooy padagan pero natingala ko kay nikalit og atumba nga murag nakuyapan. Ako siyang giingnan, hoy buing, hinay ra ganito. Pero wa yun nilihok na flat og kalit sa yuta nga murag nabanggaan og 10-wheelers. Nakuyawan pud kog na unsa na kay nakainom biya to. So nidali kog naog sa motor kay tan-awon ako siya. Perte po na akong kurata kay nikalit magbangon. Ahaka lagi. Abi kog nahimo siyang zombie kay nikalit ra magtindog nga murag na buang. Nibangon ra man og galit og niadto sa kumotor og nisakay siya kay nagdrive. Imbis gay nasuko kog maayo pero tinakong katawa nga mura ko gigitik yun. Tinmingan si Denver, unya sige ra kag katawa na, di ta manguli. Tubag ko nga, noon sa manggod ka? Mitubag si Denver nga di manggod ka mo huno. Sige ra jud kog katawa nga nisakay. Nawala nun akong kalagot o gadlo. Pero hinay kayo nagpadagan. Mura mig na ay gisundan nga porlot. Tinmingon ko, moabot ka atarong tuiga sa balay. Tubag si Denver, mag-istorya sa ta. Tubag ko nga, ug ihunong day nimo, sayang akong gasolina. Mitubag si Denver, waman ka moingon. Lami yun kayong tokpo ni si Denver. Sa mga to nga nihunong pud siya sa kilid sa karsada, pero wala ko munaog. Mura ramig na ay gihuwat. Tinmingon ko, unya, tubag si Denver, nga dugay na manggod ko nga wala kay no. Tubag ko nga, dugay tong tulo ka adlaw Denver. Tubag siya nga, duhar man to ka baso. Tubag ko nga, abi ba nimo, daghan ang namatay anang duhara ka baso. Mitubag si Denver, nga last na to. Huwag ako siyang giingnan nga istorya he. Gipasaliw na lang ako si Denver kay looy kayo nga murag itoy. Kalami hapak ko na binyag karon pa ko nakaagi og uyab. Matong gihatod ko niya sa balay kay maglakaw ra siya po. Naglalis na pod may kay ihatod unta na ako siya aron dili maglakaw. Siya musugot kay gabi na daw ko magdrive. Pero nagduda ko nga basig mohapit pag-inom kay daghang panuway kay fiesta. Makuratan lang ko inigbuntag nga tuan na siya sa presuhan. Nagsiga ang mata kay nakakita na pod og rambol. Sumauto nga aron safe sa balay nako siya gipakatulog. So syempre sa sala nako siya gipatulog kay wala pa nahuman ng usa ka kwarto. Ingon ko niya, okay ra ka dire. Mitabag si Denver, okay ra gani guay banig-banig. Tubag ko nga, naman pod ko'y kalooy no. Panuhoto na imuhang likod anang simento. Kay dili pa man ko katulgon ato, diha pa ko sa sala. Nagtan-aw mig movie sa Netflix. Pero papansin yun kayo ni si Berdugo, kay diha siya sa banig nga naghukas og nag-push-ups. Ugod ko nakakonsentrate sa movie og didto ko sa iyahang lawas kilantaw. Pero sa gitutukan ako og maayo iyahang likod og dapit siyahang mga tato, daghang samad-samad og marka. Maong nangutan ako kung naunsa na imong likod. Mitubag si Denver nga agi na nila. Dan mitubag ko, unya, dili na ligi ka mo balik adto. Mitubag si Denver nga mo balik og buwagan nimo. Nasikaran ligi na ako iyang ulo. Kamao kayo mo dalag atik yun. Nitugan po na ako si Denver nga init kay siya siyang area aning panahona pero wala siya ni sulti sa rason. Abi ko sa una og permanente ihang plano nga mopuyo sa mong lugar pero nagpabugnaw ra di ay siya. Nakurat ko pagkahibalo nga naapig day siya plano nga mobalik. Naghuwat ra siya og go signal. Wa ko kapugong gyud nga nihila ko sa iyang atubangan. Ako siyang giingnan nga balik yun. Kay musunod yun ko nimo. Ako yun ang mutira nimo adto ba. Tabag si Denver, mundang nabitaw ko. Pero kinahanglan piyud ko nga mobalik adto. Nara ko'y ihatod. Mitubag ko. Nyag dili na ka makabalik. Mitubag si Denver. Daawon yun po nimo ako ang patayng lawas adto. Dan ako siyang giingnan, bahalag mabaho ka adto. Napuno yun ako gapak og kusi si Denver anang gabi una kay aside sa wa siya mutuman siyang saad niya dili mo inom,
Nahibaw-an na akong kinahanglan nga mobalik pa siya sa iyahang gigikanan, pero wala yun niya gitug-an nako kung unsay iyahang ihatod o rason sa iyahang pagbalik sa dili pa siya muundang ug dili na gyud pakita adtong dapita. Nisalig na lang ko niya nga dugay pa daw siya mobalik ug sigurohon niyang linaw na sa mong area ug makabalik siya nako nga way tats. So ang resulta ana, natulog ko ba niya sa sala. Pero wala mi nag-atras sa bante, up and down, in and out, or unsa pa dihang makapasingot niya steppings. Tulog rayod og gapos, pawala sa tugnaw. Sayo lang ko ni bangon kay basig maabtan ming papa, basig makamata na lang ming Denver nga gipang bitay na ming duha. Napayud ko'y laing na diskubre ni Denver. Mini reunion to sa mong batch sa high school og sa beach mi nag-outing. Nananghid pagani ko niya unya ni sugot man pod. Layo to nga beach among giadto kay naa may van akong usa ka classmate. Ang uban kay nagmotor pero wala ko magdala og motor eh. Wala pa ko niabot sa dagat na itom na ko. Mga 2 hours siguro ang biyahe so layo-layo yun. Dugay na ko wala na ka-experience og beach so bikini akong tirada. Nag-two-piece ko eh. Proud ko sa kong white nga kigot. Halos tanan man pod sa kong kauban nagbikini. Pero lang adtong mga minyo na kay mauwaw siguro sa mga stretch marks. But not me. Nirampa yun ko sa beach, bahalag di kayo perfect og body, basta flawless lang og skin og white ang kigot. Picture taking dayon nga pang Katrina Halili nga post aron pang Instagram. Sa nagkaon ako sa among gidala nga foods, mura kog natuk-an pagtan-aw nako sa may lupi. Diha si Denver nga nagsandig nga nagtanaw nako. Aha ka dyan. Natuk-an yun kog maayo kay nganong nitungara siya gilan. Sa katingalan nako giduol yun nako siya basig naaray parehas niyag pamaro pero siya yun. Memorize kinako iyang lawas og tinindugan. Nakakap day naka-jacket pa nga maong ug sapatos day naka-shades pa. Diya pa scarf siyang liog nga mura gyud siya building nga nasaag sa beach. Pero siyang ingnan, "Hoy buing, nganong niabot makadere?" Mitubag si Denver. Anong gapante ramang ka? Mitubag ko nga, "Maayo gani kay gapante pa ko. Anong nisunod man ka?" Mitubag si Denver, nga wa man ko lingaw. Mitubag ko nga, "Wa kay trabaho?" Mingon si Denver, nga dihay ni pulin ako. Pag short adto kay mohubuan ka na. Dil mitubag ko, "Maligo pa ko no? Kaon sa dere. Giunsa man nimo pagkatuod ani?" Mitubag si Denver, nga nagsunod man ko ninyo. Aha ka dyan. Nakapangawot na lang ko sa ko ang kigol o wala sa oras. Ikansyawanon ko sa kong mga kauban kay giapas lagi daw ko og bana. Napungot pagyud ko kay gipugos pa kog short ni Denver kay kita daw ang angay di makita. Igo ra daw wahingon din makita ng kalangitan. Imbes kay proud kay ko sa kong white nga kigol, gipa short nun ko. Sumoto nga nag-short na lang pod tawon ko pero pag ingon niya pag t-shirt gilambusan ako siya tawon. Proud kay ko sa ko ang bulubundukin no. Daghan nang nag-mountain climbing ani. Bitaw. Kinaman si Denver wala na lang ko nakig-uban sa kumaka-batch nga nangalipod. Kauban ako si Denver nga nagpalayo minila. Sa naglakaw nako padong sa lawom. Mingon si Denver nga ani rata. Mitubag ko. Ha? Mabaw pa kayo, taga-tuhod ra. Tinmingon si Denver, di ko kahibalo mo lang eh. Mao di ay. Murag malumos yun ko katawa, pagkahibalo na kung dili day siya kahibalo mo lang eh. Delikado iyan trabaho pero dili kahibalo mo lang eh. Unsaon na lang kang kinahanglan siya muambak sa mga sapa o mga falls kay gigukod. Magdala-dala siguro siya container pang salbabita. Bitaw. Nabuang yun ko kinatawa nga naghunahuna nga magdala-dala og container si Bordugo nga ni amba kay dili kay balom lang. Ilabay siya glawod, mora na iyahang kamat niya. Matod pa niya, wala siya naanad sa dagat kay sa kalasangan siya naanad. Paman daw falls nga lawom dito. Taong gobat siya di ay ampay. So dito ra taon mi nagubog-ubog sa tagatuhod nga tubig. Mora may mga senior citizen, kulang na lang magdala-dala may kabo. Daghan pa yun ang wala na ko mahibalan kay Denver. Mao na nga naningkamot yun ko nga mugawas ang tananiyang tinaguan.
Kidaghan kay siyag sekreto nga gitago ug dili nature niya nga mosulti og bisan unsa. Bisan ako nga uyab daghan pa yun nga walay nahibaluan niya. Kay ingon niya, maayo pa daw nga wala ko'y mahibaluan. Pero ako nga curious lagi nga pagkatao, marites kayo. So ako ang ni-discover. But dili na ako i-detail og maayo kay malungguan tag mga ulo. Diha to'y time nga nakatulog na po siya sa balay kay kusog kaayo og ulan. Wala na ako papaulia. Sa kwarto ko natulog ug nakamata ko mga around 1 AM kay mag-CR. Pagtanaw na ako ni Denver sa sala, kuyaw kay natulog kay naglingkod man. Kayon kog naglingkod ra gyud. Pero pagduol na ko niya, naghagok pa. Bantog rag ni ingon nga bahalag walay bani kay maglingkod ay siya matulog. Aha ka. Gitod na ko gamay aron matumba pero mura man nag-istatwa kagahi. Pero gisagpa pabitaw na ako kay nahadlok ko nagtanaw niya. Pero hapit pud ko malamba sa lingkuranan kay iya akong giwakli. Sakit kayo akong bukton. Pag ako siyang giingnan, aha kaning kalakiha. Patyon ko ni mo Denver. Mitubag siya nga, nganong niabot man kaani. Tubag ko nga, syempre, amo aning balay. Ikaw, nganong naaman ka dere. Sakit yung akong bukton nga murag dili na maisa. Mamatay pud tang wala sa oras. Hadlo kayo og mudol aning Denver og tulog kaayo kay mga rati man dayon. Tingala ko kay wala man to siya naglingkod na tulog nga diha ko siyang tapat. Naghigda man siya ato. Kay matod pa niya nga mas komportable kuno siya nga matulog nga maglingkod. Unsang klasiha nga tawo ang komportable matulog nga maglingkod? Usara ko maingon, what the F is happening to this world? Bitaw. Gipahigda yun ako siya murag buing. Maglingkod matulog naman untay tarong higdaanan. Unsaon na lang kahaog na ay kauban niya matulog. Matingalag nganong na ay budha nga nasaad. Diri ni sing in sa kuha nga lahi yun ang kaagi ni Denver sa una nga maglisod na siya guwala. Kumbaga, nahabit na niya. Maong gibantayan yun ako maayo iyang mga lihok og didto pud ko nakamatikod. Nga og daghan tawo dili mahilo na iyang mata. Murag tanan tawo iyahan ng analisahon ug unsay yun-una. Mahadlok ko basin maanon siya na ay daotang yun-una. Kanang iyahang usahay nga panigirilyo, permi may maglalisan. Kay makadaot lagi na niya, bisag mo palayo pa na siya nako og managirilyo, masungot ko magtanaw. Kung ako siyang giingnan, hunong naligi ng imong sigarilyo. Natusta na imuhang baga na. Tabag si Denver, nga dili man pod kinunay. Mitubag ko nga ug undangan din na nimo. Anak si Denver nga party na ni sa kuang kinabuhi. Kana siyang giingnan, unsa may makuha nimo anak? Sakit ra. Anak si Denver nga mawala akong kakulpa. Pampakalma ni nako. Di yun pareha si Denver sa uban yun nga kada adlaw magsigarilyo nga pila ka buok mahorot sa usa ka adlaw. Sa 1 week, manigarilyo rin na siya 2 or 3 kasti. Mabitaw nga tingala ko sa adtong unang kiss na mo nga dili siya bahogbakbak. O siya mga lungag for your information kay gipangangan na siya nako og gi-check up og naabay daot nga ngipon. All clear. Di pareha sa uban nga nga itom na tong mga ngipon. Stress reliever daw na niya, mao nga gipasagdaan na laman nako siya sa iyang panigarilyo pero dili gyud mawala nga masungot ko magtan-aw kanang magbuhot-buhot siya sa grilyo while sige gunit-gunit og manok. Sugarol kayo og porma. Hambot na lang. Usahay pod motukar ang pagkamadudahon natong mga babae sa atong mga partner. Natural naman yun nato na nga dali magduda. Mga usahay, makunaw na ako og basig na ay gibilin nga pamilya ni si Denver sa Mindanao. Unya, mahimo noon kong kapit. Aha ka dyan. Walay social media si Denver. Gaman ta na ako bisag lahi ra nga name gamiton pero dili siya mosugot ka mag-upload gani og photo sa akong social media nga naa siya. Dili gani mosugot. Wala lang na ako pugsa kay basig mo dugo. Bitaw. Maong target yun nako ang cellphone ni Denver nga dili niya ibuwag bisag asa. Bisag mag-CR pa siya, dad-on yun na niya. Makaduda yun kaayo. Dili ba? Wala pa yun ko makagunit sukad-sukad aniyang cellphone nga di keypad. Yes, keypad pa na iyang cellphone.
Dili daw siya touch screen kay wala siya maanad mong sobra ka judgment kanuna iyang mga text. Napulaan gyud kog sabot sa kinaunahan niyang text nga na ay 8 then N then K. It na ka di ay ito. Maglabad pa man gyud una imong utok unsa na iyang text kay dili na uso ang judgment karon. Panahon pang salbakuta ang mga judgment unta. Sumoto nga giplano gyud nako nga ukuyon ang cellphone ni Denver. Unsay sulod nga nung dili niya mabulag. Dayon na nanaw mig Netflix sa sala adto. Unya gipahigdaan ako siya sa akong paa. Unya gihapuhap tay nako ang buhok aron makatulog. Gitan-aw gyud nako og asa ibutang iyang cellphone niya. Og swerte kay ko kay gibutang raman niya siyang kilid. Pagkatulog niya, attack diretso. Kuyawan pa ko kay with sounds pa man ang iyang keypad o pinduton. So one at a time. Dili sunod-sunod akong pindot. Tagaktak akong singot ko dato. Gipuga yun kaayo na ako ang speakers yang cellphone aron dili madungog ang pindot. Paita, lisuda man di ay kaayo ning mangispiya ta. Ditso ko sa iyang inbox pag open ako, empty. Lami yun kayo ibunal ang cellphone ni Denver siyang now. Sunod kay sa send items. Empty gihapon. Murag maupos yun akong pasensya bisan sa outbox o bisan sa drafts. Walay sulod. Nakadong napod ko siyang call history pero empty yun tanan. Bisag contacts kay empty. Bisag akong number wala yun. Grabe kaayo kay memorize niya akong number. Napurat pa kog maayo kay nikalit man nagtingog kay naay nagmessage. Maayo kay nasapungan dyan ako ang speaker. Gibasa din ako kay basig mao na ni ang asawa ni Denver. Ug naglibog ko sa pagka-judge mo ni Denver, samot na ang ni text. Wako'y nasabtan bisag gamay nga word, bisag unsaon di gyud na ako matranslate. Mga judgment fanatic kayo. Gusto gyud nako nga masabtan, mao ang gipugya gyud nako akong utok aron masabtan ang judgment nga message. Pero hapit yung ko atakiha kay nitingog managkalit si Denver. Ganina raday siyang nagmata. Og nagbantay na ako. Tinmingon si Denver. Og mangukoy gani, siguraduha nga dili masakpan no. Abi kog masuko, gikataw-an naman pod ko niya. Unsa man po'y makita nako siyang cellphone nga puros man empty. Wala na lang ko nangutana kung anong empty tanan ang sulod siyang cellphone o gi-erase na lang nako sa kung nahuna nga na ay pamilya sa Denver. Hangtod, sa niabot yun may og 1 year ni Denver. Getting stronger gihapon may bisag usahay manggilalis. Dili man gyud na mawala sa relasyon. Pero bisan pag unsa ka grabe niyong away, at the end of the day kung love gyud nimo, dili gyud ka mahiluna og dili mo magbulig. Sumoto, nga anniversary namo, dihara ko nakadawat og tinuod nga bulak kaniya. Nakurat na lang ko nga nidong siya sa kong litsyonan nga nagdala og flowers. Bouquet of roses pa na. Huwag ka, mahal biya na. Gi-check yun na ako og dili ba plastic. Kay ipakaon yun na ako niya og plastic pa to. Panagsarata matagan og flowers unya plastic pa yun. Unya gapagwapo og tama ng buing nagsapatos pa. Murag mo attend og bunyag. Pero bahala na, basta tinuod na akong flowers. Pero, ang happy anniversary na mo, nahimong bloody anniversary. Nang laag mi ni Denver adto pagkahapon kay anniversary ligi namo, nagmotor amin duha. Kusog nagpadagan si Denver adto kay naabtan mi kusog nga uwan, unya walay kasilungan. Diha may nikalit og overtake namo nga motor, wala nagtan-aw nga diha van sa pikas linya nga kusog pod kayo. Nakasinggit yun ko kay siguradong maapil yun mi. Abi kog na okay ra kay wala raman na abdi sa van ang motor kay kusog pod nga ni padagan. Og nakabalik ra sa linya. Na nakamaot kay nataranta da itong driver. Wala noon nakapanimbang og natumba sa unahan namo. Nakapiyong na lang ko og ni bangya yun mi sa naguna nga motor. Di natumba pod ming Denver. Mura yun mig mga lata nga nangatumba og nangaligid. Una yun akong na-feel ang kasakit sa kong tuhod o bukton og akong likod. Nakatabang yun nga naka-helmet ni. Wala ra na buwak mo mga ulo. Kay ulan lagi kaayo, moramig nagpa-slide sa kalsada.
Mayra nga alisto nga nakabira na ako si Denver kay mabangga yun ko sa may poste. Nakaingon na lang ko, buhi pa ba ko? Wala yun ko kabangon dayon kay ang si Denver dili man ako'y giuna og patindog. Ang driver man sa motor iyahang giuna og gikulata. Nakabangon lagi ko gahat bisag sakit kay akong tuhod kay nasamad yun. Nahadlok pa ko sa driver kay niwang raba. Unya giayo-ayo ni Denver og sumba. Naumod yun ang driver nga nagkadugo pa gikan sa pagkatumba niya sa motor. Then may gani na lang kay diha nay nang hunong o gipugngan na si Denver. Mura na yun siya makapatay, kulang na lang iyahang ilambos ang driver. Mura siya layon nga nasuko kay gilugan og pagkaon. Wa na yun ko nakasangpit niya nga kalmahon niyang uto kay doduhan na pud akong pananaw. Sakit na kayo ako mga samad, unya ulan kayo. Sumato nga nilanding yun mi sa hospital. Naka-jacket man ko pero naka-shorts pod maong akong flawless nga skin nahimo ng rough road. Ug dili patungod sa ulan na bagnos yun og taman akong tuhod. Si Denver wala ra kay injury pero ang driver nga gikulata nagpa-admit. Ug gireklamo pa yun si Denver kay gikulata siya. Pangayuan bitaw og lisensya day nahilom. Kay wala man di ay lisensya ang panuway. Maayo ra pod nga gikulata. What a happy anniversary. Maayo pag nagbiko na lang ko sa balay. Wala unta na doubt akong flawless nga skin. Ug wala ma-damage siya kong motor. Sa 1 year namong Denver, itaas yun akong pasensya. Unsa na lang kaha og parehas mi nga mobo og pasensya. Dili yun mi magdugay. Musabot na lang yun ko nga inana yun siyang pagkatawo. Ang ako lang mahimo, ang pagkontrol niya nga dili mo sobra. Og bisag naa siya mga sekreto nga dili niya pwede nga ma-share sa kuha. Dili na gyud ko mulapas sa linya og magsukit-sukit niya aron kampante siya nga kasaligan ko niya. Maghuwat ra ko og naa siya isulti. Kay nakasabot ko nga naa siya mga impormasyon nga kinahanglan niyang itago. Og dad-o na hangtod sa iyahang lubnganan. Usahay mabantayan nako nga lawom kay siya gunahuna. Dili na lang ko magtingog og hatagan na nako siya kape. Number 1 favorite ni Verdugo ang kape nga Nescafe nga 3-in-1. Og ipabati niya nga naa siya'y masaligan o kasandigan. Kahibalo ko nga dili basta-basta mo salig si Denver og tao. Sumoto nga kanunay yun nga muana si Denver sa mua. Dili mo human ang adlaw og dili siya makanha nako. Pero sa 1 week straight nga wala siya niyan na, nakulbaan ako. Motawag man lang siya nako ug moingon nga naalan siya gibuhat importante. Gusto ko mangutana yun, pero gipungan na lang yun nako akong baba nga dili mo buka ug maghuwat na lang yun nga siya ang moingon ug unsay iyahang mga gibuhat. Sukad-sukad pod wala yun ko makasakaan ng balay nga giabangan ni Denver. Lami ligi kaayo magpatudlo sa mga akyat bahay ug unsaon pagsaka og balay. Aron ukoyo nako og unsay naa sa sulod. Pero nagpugong lang yun ko kay uyab kami. Wala pa kayo ko'y right sa tanan niyang ginahin. Hulat-hulat lang ko kung kanusa siya mo hangyogas. Kay ako yun nga unahog grade iyang balay. Una ko masugot. Gitaguan plang niya iyang asawa na. Bitaw. Sumoto nga 1 week nga wala mi nagkita ni Denver. Gimingaw na ko kaayo niya og siyang manggakos nga mga hugot kayo. Bitaw. Nakadagan jud kog maayo pagkita nako niya sa mong nataran nga nagunit og manok ni Papa. Gibalibag yun na akong manok dahil nigakos jud ko niya. Bahala ang manok og makabuhi. Lami tok-on kay gimingaw pa siya sa mga hiniktan kontra nako. Sumotong ipangutanan nako kung asya gikan. Mitubag si Denver, dinhi ra gud, wa man ko mulakaw. Diha ra ko'y gibuhat. Dan ako siyang giingnan nga basig ni adto ka si mong asawa. Tabag siya nga, maglabad naman gani akong ulo nimo, mangita po og laing bahay. O kung wala lang ko niya mingawa, ako yung ihikot siyang liog ang hikot sa manok. Kay 1 week man nga wala magkita, diha na ako siya gipatulog sa balay, og nagplano ko ani nga akiton si Denver. Kay gusto na ko magapos na siya nako aron magunita na gyud nako siya sa liog. Pagkatulog ni Papa, move na dayon sa kong mission ang mapaluhod si Verdugo. Sayang lang kung tiil kay klaro pang mga samad sa disgrasya.
Na-damage yun akong skin but never mind. The mission must go on. Nagsuot yun kog 90s nga sexy kayo. Gi-order pa na ako tog Lazada. Nag-lotion og spray og naligo og Victoria's Secret nga perfume. And then pack. I'm so ready for some action. Nakabangon gud sa Denver pagkita na ako. Nakigda naman unta to siya. Siga o Roy kayog mata. Pero gipalaway pa na akong buhay. Nilabay ra ko niya dani adto ko kusina kay niinom pa kog tubig. Gikulbaan pud biya ko pero sa ngalan ng pag-ibig hahamakin ko ang lahat. Sabi daw. Nibalik na pod ko sa sala nga naglingkod gihapon si Denver nagproblema ng nawong. Diha man ko'y nakita nga nahulog na dahon sa tanom ako ang gipunit. Pinaslow mo o pinasaksi nga pagpunit og dahon. O pinaflip sa side ang hair. Nagatubang ko ni Denver aron ma-emphasize ang hamis nga bukto ng liog. Kay nagduko man ko nakita yun tong akong mga bulubundukin. Then si Denver nga huy. Then mitubag ko guwat nga pinasweet kayo kingo. Si Denver, nansa man ka diha? Mitubag ko nga wala. Nagpunit og sagbot. Si Denver, pag ilis sargod adto, mura kag buring. Mitubag ko gunsa. Then si Denver, buring god kanang magsayaw-sayaw sa bar. Pag ilis adto. Mura yun ko gituslo sa init kayo nga tubig. Naibot yun ako ang snake plant og nabalibag na kong Denver nga napay mga yuta nga nang lupan. Nisulod pang uban siyang baba kay nakangangaman ang buing kinakaratan. Murad ako buring. Aha ka. Todo effort na ko unya na ingnan lang tag murag buring. Then ako siyang giingnan, nakagamit kag buring Denver. Tugan og tarong. Tubang si Denver. Nga wala oy, nakita ara ko. Maayo kay nakapugong pa ko sa kong kaugalingon ug wala na ako maibot ang ulo ni Bertugo. Nauman akong gabi nga naghilak sa kwarto ug si Denver sigig panghinlo sa sala kay mura giagian og bagyo. Sakit ya kong heart siyang giingon ug nauwaw kayo ko. Wala gyud na ako siya tingugi pagbuntag. Lami kayo mga ambrasog no. Sige siyang pangayo na ako og sorry ug sige explain nga dili angay magsuot og ing ato. Kay basig na po'y masulod sa balay ug makit-an ko ug ma-rape daw ko. Lami kayo iligo niya ang init kayo niyang kape. Lami kayo singhagan og gisuot to nako para nimo aron mo tindog ng imong armas. Pero gitakom na lang nako kung baaba kay another embarrassing moment na pod ang mahitabo. Motong wala gyud nahitabo namong Denver. Wala na pod ko ni suway sa operation nga paludhon si Berdugo kay uwaw na kaayo ug dili na gyud ko mootro ato. Swear to God. So mato nga after a month kaingon ko kauban ko nga mag-celebrate si Denver siyang birthday pat nakurat ko. Naglibog ug nahadlok ko sa usa ka adlaw nga gibinlan ra ko og sulat ni Denver ug nikalit ra siya kawala. First word pa lang sa iyang sulat. Sakit na kayo kung dugan. Og every word siyang sulat murag mga dagom nga sigig tusok sa akong kasing-kasing. Gisulat yun niya nga kumpleto ang mga words og klaro yun nga akong masabtan. Gisulat niya nga sa year and a half nga nahimong kami iyang kalipay kay walay sama. Gisulat niya nga sa year and a half nga nahimong kami iyang kalipay kay walay sama. Kadto pa da siya nakita og babae nga sama nako nga dawat siya og unsay iyang kagikan og binuhatan og wala mo judge niya. Pero niabot na yun ang adlaw nga kinahanglan niyang atubangon ang iyang gibiyahan. Nagpasalamat siya nako nga giparamdam na mo niya nga naa siya'y pamilya ug nangayo og pasaylo nga dili niya mahatag nako ang akong gusto nga naay mahitabo namo. Kay dili siya gustong mabug-atan ko og mulakaw na siya ug wala siya mananghid nako. Kay dili niya kaya nga muingon nako sa personal nga mulakaw na siya. Naghila ko nga nagbasa sa iyang sulat kay walay hope nga ako makita nga mobalik pa siya nako. Puros tanan pasalamat ug pasaylo. Sumoto nga wala na siya nako na kontak bisan iyahang mga paryente wala kay balog asa siya. Gidong yun nako ang balay nga gibaabangan ni Denver og nihangyo sa tag-iya nga mutan-aw ra ko sa sulod. Pero pag sulod nako
Nibakho na lang ko nga naghila kay nakita nako ang mga sketch ni Denver sa mga nahitabo naman doon. Sa nagbantay ko sa tindahan, first date na mo sa katong gisugot nako siya. Sa nagpicture ko sa beach nga nagbikini ko. Christmas, New Year, birthday nako. Anniversary namo bisan sa pag-akit nako niya. Gisketch niya akong perma. Ang mga gisketch niya maoray nahabilin sa balay nga puros about nako. Wala na ilaing gamit niya nga nagpabilin. Mura ko gipatay sa kasakit o kamikam niya. Giyawa-yawa yun ako si Denver sa kunang-una. Di yun ako siya pasayloon o di siya mobalik na ako. Nisalig na lang ko sa giingon ni Denver na ako nga mobalik siya nga walay tatsa. Sa moto nga wala yun ko masayop. Human sa tulo ka bulan, nakita na rin ako si Denver nga naglingkod sa mong sala. Nagdalagbag niya og buhok. Taas na po diyahang buhok og buhok. Then si Denver, naniwang manligi ka. Gibunlot yun akong taman yung buhok nga kalkag na po. Bisag sige og hilak, sige katawa si Denver. Apilihang bungot akong gibira. Kay aron mabati yun niya ang kasakit at tong gibiyaan ko niya. Sa moto, nga gimingaw kayo ko ni Denver, nga dili na nako siya gusto nga mawala sa kuang pananaw. Ayo rapod nga naanay bag-o nga abang adto iyang giabangan, mang wala siya choice. Ang mustay sa mo, until makapangita siya balay nga maabangan. Mingon ko niya, nga dinhi na lang sa ka, nganong mangita pa man kag balay, nay usa ka kwarto ani. Tubag siya nga, dili pa pwede karon. Mangita yun ko balay. Humingan ko nga, hadlok ka nga kamangon ako no. Mitabag si Denver, basig ako nooy mukamang nimo. Bitaw, naibot akong bungot ni Denver kay dili yun masugot og magstay og dugay sa mong balay. Nawori pa ko niya kay gihilantan pag-abot. Madutlan day pog hilanat ni si Verdugo. May gani kay dili pa uso ang COVID ani. Nahimo na noon kong nurse kay duha ka pasyente ako ang getiman. Wala na noon ko'y time nga mudong sa lechyonan kay si Denver pabadlong kayo. Dili yun minom og tambal murag bata. Ako yun siyang gitingal, gipugos og pabuka ang baba nga mga nga. Kay paimnon ako og biogesic. Unsaon nalagway mo atiman aning tawhana, hagbay raning gilubong. Pero nabalaka yun kog maayo kay wa may undang iyang hilana. Pero siya muraragulay pa kay. Mga ako siyang giingnan, nga man ay undang imong hilana to eh. Pa-check up na ta. Tubag siya nga, mawala rali gini. Tubag ko nga, nawala ligi na, pero nawala pod ka. Tubag siya nga, sige makagkasuko eh. Then ako siyang giingnan, nga mag-unsa maday ko Denver, maglipay-lipay kay gihilantan ka. Pila naman day na kaadlaw imong hilana. Tubag siya nga, usaragod kasi mana. Motong naibtan yun ako laing bungot sa Denver. Kay usa na day siya kasi mana nga gihilantan nga balik-balik. Halos arsaho na nako si Denver kay pasakyon og ambulansya kay dadon ako sa ospital. Naglalis pa mi kay nganong ipasakay pa siya og ambulansya nako. Ang makalakaw pa man siya og makadagan pa gani. Ako siyang giingnan nga mosakay ka o ihawon to nako og lechyonon to nako tong imuhang mga pinangga nga manok. By the way, si Denver di ang gihimong tagapagmana sa mga pangderbe nga manok ni Papa. Motong ni sakay lagi ang panuway nga Denver sa ambulansya o gidala na ko sa ospital o galain na pong bungot ang naibot. Kay gidengge na diay ang buing. Tubig na daw tambal niya adto. Lami yun doslakan og injection niyang baba. Giyano-yano ra niyang dengue wa siya kay balo nga ang namatyan ni Alexander the Great kay malaria. Basin gusto po niyang masulat sa history nga namatyan ni Verdugo kay Dingera. Motong na-admit yun si Denver sa hospital ug na-amaze pang doktor isama sa kaisog siyang naong ang iyahang immune system. Ako'y nahadlok ni Doc kay dili ra ba mo angay si Denver og binuangan og istorya ug wala pa to sa hospital basig ni round si Doc nga walay ulo. Ambot og unsay kinaon aning Denver og adto sa bukid basig tigahab-hab ni Carabao Girls. Bitaw, nalimot kong balbasan pariunta to nako si Denver kay taas na yang buong og pagupitan.
Kay taas na pod og buhok, maong wala ma-emphasize ang kagwapo ni Denver. Mura na po siya taong gubat. O wala pa siguro ko. Walay mo dool niyang nurse kay usahay labyan ra si Denver. Nakaingon na lang ko nga, ay nurse, tao ni siya og pasyente dire. Gipangatawan laman mi sa ubang mga pasyente. 3 days yun mi sa ospital kay wala ko mosugot og mogawas mi nga walay approval sa doktor. Didto ko nakahibalo nga first time siyang na-admit og ospital. Mong sa dili pa tusok-tusokon si Denver, ako'y una mo explain niya kay basig mabali tanang injection. Sa mga to nga pag-discharge na mo gipa-transform na po na ako balik si Denver kay murag aliwaros gid siya tan-awon siyang bungot og buhok. Diha pagyapon siya sa balay nagstay kay kanunay na akong ingon nga wala pa ko'y nahibaw-an nga kabangan bisag naa nagoy daghan. Aron pod nga magtugay lang siya sa balay. Gihire na lang nako siya tindero kauban ni Alberto kay paspas yun og lihok. Pero usahay, mulayan ang timpla ni Denver kay naay mga chika babes nga mga crush niya og picturean siya sekreto. Unya kay pinaka-hate ni Denver ang picturean siya way hinungdan. Except syempre nako nga na full storage na kong cellphone siya mga no. Ako na lang ang maingon nga bawal picturean ng model sa akong lechonel kay na siya phobia sa mga camera. Okay rag akong lechon o diba si Alberto kay willing kaayo magpa-picture og mga chika babes. Dayon, dili na di ay sa sala matog sa Denver kay nahuman naman ang laing kwarto. Dili na nako siya mabasta-basta nga masulong noon. Ayo pa'y wala na ako gipatiwas og trabaho tong kwartuha kay naa nooy privacy si Denver. Maikog pudkog mo kalitrag sulod kay wala gani ko nakasulod atong ihang gipuy-an sa una. Kay na siguro siya mga buhaton nga dili nako pwede makita. Mao nang nagpanikad na gyud kong maminyuan ni Denver kay aron wala nay limitations. But then, kay amo ang puning balay daghan kog nahimong pasumangil aron makasulod siyang kwarto. Ug apil na ana ang cleaning time. Wala man kay customer og buntag maong diha ra to si Denver sa kwarto diha gibuhat. Manuktok man gyud kog una sa dili pa mosulod. Maong makahipos pa si Denver og anga hipuson sa dili pa ko mosulod. Pagsulod na ko kay nag-sketch siya. Gitanaw na ko ang gi-sketch niya kay buwak. Plano sigurong mo try siya gahatag nako og panel nga buwak nga dili na pud plastic. Then mingon si Denver nga okay raman daw kung siya manghinlo. Pero mitubag ko nga dili pwede. Kinahanglan ako yod kay expert ko ani. Pero wag yung gubot sa kwarto ni Denver. Bisag mga sinina niya hapnig kayo. Sige akong panghinlo bisag walay madalang buling. Dayon kay ni under na pod ako ang determinasyon nga magunitan yod sa liog si Denver. Pasumangil kog gakos-gakos siyang liog aron tukon. Dili aron mamatay siya, kundi aron mo gahi ang angay mo gahi. Di ako siyang likod og nidungaw siyang gihimo. Grabe. Anad yun kaayo mo drawing mo. Kulang na lang ang color aron mahimo nga 3D. Pero successful akong gihimo kay ni atubang manako si Denver ug ni Papa. So nibasa yod ang angay mabasa. Ang grabe na kayo makapaak si Denver nga mura nagbumbira. Pagtulod niya nako sa bed, naghukas si Denver nga murag magisi yod iyang t-shirt sa pagdali-dali. Excited yarn. Gipaningot pang buing nga wala pa gani nagsugod ang fight. Nakatulon po kog kong laway kay grabe na gyud og tinan-awan nako si Denver. Mura man og mosulong og gera. Pagbalik niya nako, nakurat kog maayo kay ni dive man gyud diretso sa mga bulubundukin og nag-mountain climbing. Makalibog og asa na gyud ko mogunit. Nanagyud mi sa tunga-tunga nga makapabawog nag mga tudlo sa tiil og makakurog og tuhod sa ka-entrance. Kumpleto pa ko ani og mga suot pero nakatilaw na sa makasasalang tudlo. Wala nakawat sa Denver. Pero nainiayo sa goats og nitubag si Papa. Dayon gitawag si Denver. Dungan mig tan-aw suportahan og nalak pa na. Nisigi ako mata kay wala na ko nalak. Murag kilat jud si Denver nga nitindog og nidagan suportahan. Wala na yun ko katindog. Luya pa kong tuhod no. Nitingala kong Denver kay nikalit og ambak og ni push-ups. Nag-exercise og galit.
Nagka-time pa siya mag-exercise nga hapit na may masakpan. Sige ra kog sinyas nga pag-awso na siya kay gitawag ng papa. Dili ko motingog kay may bawan unya nga naa ako siyang kwarto. Unya dugay pa yun itubag si Denver kay nag-exercise pambuing. Gibuno na ako siya t-shirt kay ipasuot niya aron mo gawas niya. Mga 1 minute pod siguro to siya nga nag-exercise din ni gawas. Gikidahatan pa ko sa buing kay naka-score god. Nagpakalma ra dayto sa nigahing armas. Mailhan man god kay nag-shorts ra. Sayang kay ready na ra bagyod kayo. Then pasumangil niyang papa kay nakatulog daw siya gamay. Sumoto nga pagawas nila kay ang pareho man nilag panit nga sugarol ang niya na. Midong sila sa gawas og dito sa mga manok. Dali-dali pod ko gawas, then balhin sa kong kwarto. Og nagmahay nga unta gabi ko nang hinlo sa kwarto ni Denver, paunta istorbo. Nakaingon kog to be continued ang fight, pero lain naman pod og fight gisulong ni Denver. Didto naman po sa sabungan. Lami kay mulangkat og ulo sa mga sugaro. Sukad paguli ni Denver, wala yun ko'y gipangutana og disa siya gikan og nag-unsa siya dito. Wala pa siya gisulti na ako about siyang nahimong laka. Og wala noon ko makapangutana niya. Og dili na ba siya mo balik og naundang na ba. Dihara ko nakahibalo sa nadunggan nako nga nag-istorya silang papa. Hinay kayog mga tingog. Nakaingon siguro nga dili ko dakog dunggan. Nangapito si Denver sa kusina. Og dito gipangutanan ni papa, uy, ang tubag naay laing ni gunit niya. Di pa siya kaundang. Naguot yun akong dughan pagkahibalo nga wa pa yun ay siya makaundang. Bantog rag kinahanglan yun siyang mulahi na mo. Pagkahibalo na ko ana, gisulong yun ako siya nga way pagpananghid siyang kwarto pagkagabi. Pero nibalik ko sa agi kay nag-ilis di ay si Denver kay gikan naliko. Wa ko'y nakitang Dragon Balls ha. Wa pa yun. Promise. Sumoto nga nakita yun si Denver og balay nga kaabangan, layo-layo sa mua. Nasungot pa ko kay layo, unya wa na siya motor kay gibaligya daw niya. Napaday ni palit ato. Mura naman to kamat yun motora. Nakita ng mga tinay. So gitabangan ako siyang makapalit og motor nga dili na makabuhi og patay ang tambutso aron makapasirit siya kanunay sa mua. Padili-dili pa. Pero nabuslot akong bulsa kay nipili man yun og mahal nga motor. Nauwaw pa siya anang dagwaya. Bike na lang unta to ako ang giingon. Barato pa unta og ma-exercise pa siya. Sa motoroy ka-attractive sa Verdugo kay nindot og motor. Og mambabae yun ni si Denver, usara yun akong himuon, ako'y mo drive siyang motor og ibangga na ko niya. Gidawat mo po siya balik sa shop nga iyahang gitrabuhan. Bisag na ay bag-o, kay giganahan po ang taiyan ni Denver. Kay paspas og lihok og swerte good kaayog makina. Back to normal na po may. Napaila-ila na nako si Denver sa kong ate katong nagtrabaho sa Dubai. Katong ni bakasyon sila siyang bana sa balay. Gingnan na nako siya daan niya parehas og trabaho si Denver ni Papa sa una, pero mas worst lang kang Denver. Pagkakita niyang Denver, murag matuk-an si ate. Gibira ko niya, o gihunghungan og hadlokam day sa personal imuyab. Hait man makatanaw. Samot na mag-imagine ko siyang ginabuhat kay nanindog akong balhibo. Sure ka na niya? Tubag ko nga, ing ana lang yun siya makatanaw, kay wa pa na kapangapite. Tubag akong ate, surely ka na imong gisudlan lagi, hadlok biya na siya. Tubag ko nga, gidawat na ako ting ako na ang pasahan sa corona ni mama. At first, I was afraid. I was petrified, but will survive as long as I know how to love. I know I'll stay alive. Gipakngan lang ko sa akong maguwang pero wala akong mag-joke na. Ang bana ni ate kina-close man po ni Denver pero wa siya kay baloon sa tinuod nga trabaho ni Denver. Kaya wala po siya sultihin ni ate. Kaya ang ana po si Papa sa una kahibalo na siya unsay himuon. Ang itakom yun ang baba. Gitugtan ako moinom si Denver kaysa balay raman namo ug ang bana ni ate ra ihang katagay. Mura pod mig mga buang ni ate kay pasumangil og balhin-balhin sa mga tanan. Bisag gabi na kay paminawon namo ug unsay ipanulti ni Denver og maupo. Igsoon jud mindwa. Kay sukad-sukad wala pa pod ko kita niya nga nahubog kaayo. Maong curious pod ko pero nakita na ako nga bisan hubog si Denver.
Limitado gihapon niyang isulti ug puro sara about sa manok imuhang madungog. Bisag ang topic na sabana ni ate kay about siyang kaagi sa Dubai. Ang tubag ni Denver about gihapon sa manok. Nakahinumdum ko sa gingon ni Papa nga sa pagkahubog ni Denver mo'y nakaingon nga nasulti niya iyang alias. Mao nga mauna noon po'y gitawag niya sa mong lugar. Gisulod siguro kanunay ni Denver siyang utok nga manok na kanunay iyang topic ug mahubog siya. Pag mag-inom nila, to the rescue dayon ang mga asawa. Char. Gibira ni ate ang dunggan siyang bana o gidala sa kwarto kay hubog na kayo. Si Denver makatindog pa pero zigisag na ipananaw. Gipahigda na ko siya sa sala. Sige gihapog hisgot man. Kadugayan makabaligya gyud kog mga hiniktan ani kay nagsalos na ko nila. Bitaw. Atol silang bakasyon nag-birthday si ate sa balay. Maong nagtapok ang amuang mga kalimat. Og syempre kinhanglan nga present pod si Denver. Gipugos pa nako kay daghang pasumangin. Giapas pa nako silang shop kay pabisi-bisi dayon ang buing. Wala yun ko mulaka og dili siya moban. Pagabot namo, wala din mi nakasulod kay naglalis pa mi kay si Denver gusto pang manigarilyo kay gikulbaan daw siya. Gihuwat yun ako siyang mahuman og buhot-buhot aron walay lusot. Mga pa siyang giingnan, ayaw kahadlo kay dili mi mga aswang. Tabag si Denver, anir ako sa tindahan. Ako siyang giingnan, mag-unsa man kaani nga sirado man. Ayaw ka uwaw kay kahibalo kong baga kagnaw. Bitaw joke. Motong gibira yun ako si Denver sa sulod. Gahay kay lawas. Unsa pa'y kauwawan niya sa kong mga kaliwat nga parehas man ni silang mga tagabukin. Nang lugsong lang kay naay birthday. Di man taon mi sosyalin o kaliwat. Nagunit man ko sa kamot ni Denver, namugnaw ang buing. Sige noon ko katawa. Nahadlok man noon sa akong mga kapamilya. Tinangutan na akong ante, uyab na ni Moday. Tubag ko nga, lagi te, uyab-uyab puta pa nagsaba. Di mayon akong angkol, nga pagminyo na mo. Tubag ko nga, sa aran to daan na mo imong kabaw kol. Mitubag akong angkol, nga way problema na. O diba? Supportive kayo kong mga paryente, pero wa gyud tingog-tingog si Denver. Istoryahan pa na ako usahay kay basig na amang na. Diha man ko igagaw nga nagdala siyang baby nga 2 months old. Ako'y tig-karga-karga. Aron practice ba? Makita ni Denver nga kahibalo nako mo karga og bata. Bitaw. Aron makita pud nako og kahibalo ba pud siya nga gipakarga pud nako. Ingon si Denver, hindi ko kamao mo kugos eh. Tubag ko nga, parehas sa gudog manok. May tubag si Denver, di man to mohilak. Huwag ako siyang giingnan, ay problema na nanimo. Tarong nga ginagunit kay di lang ni mohilak. Manumbag puning bata. Sa mga to nga gipakugos yun ako si Denver, nahadlok pa siya basig mabustak daw. O siya isalig siyang dakong bukton. Pagtanaw na ako, angayan kayo ang buing. Tinanaway pa sila si baby. Nakaingon kog muhilak, pero wala man po. Nakaingon po siguro ang baby, nga gusto pa niyang mabuhi og mudako. Bitaw, keep quiet na lang yun siya. Kahilig mo po og tagay akong mga kaliwat, hatagan po og baso sa Denver. Ipasagda na lang nako kay dili man po mangitag away ako mga aga og mahupo. Mga chika babes ray hisgutan. Bisag unsa na lay topic nila nga babae. Wa man po ni appeal si Denver. Then nasaag na sila sa mga babae nga mga boring. Natukan ko og naglagot. Kay nakahinumdum ko nga naingnan kog boring ni Denver. Tungod sa kong kapungot ako ni dawat sa baso para kan Denver. Lipong godayon ang resulta. Dahil nangutana si Denver, moinom day pud ka. Tubag ko nga syempre, ikaw ra ba day naiba pa? Mura na noon may mga bueng niya Denver kay iloganay na mi sa baso kay di siya gusto nga moinom. Sigahan ra na kog mata og ilong kay di ko parehas niya nga makitag rambol og mahubo. Lain may pangitaon akong mahubo. Bitaw. Ang resulta noon, ako'y nibarag pagkagabi. Pero di pagod makalimot sa kahubo. Pero nagpabuang-buang ko nga nahubog na kayo. Nanguli naman ako mga kagupa pero diha pa'y nahibiling mga igagaw na akong mga palahubog kay ana ra matulog sa balay. Huwag ako siyang giingnan. Hoy buing, ihatod ko sa kwarto ba? Di na ako kalakaw.
Tubag si Denver, palabi manggod ka. Giaswat na kong Denver o gidong sa kwarto. Nigara man pod akong uto kay nakainom na po. Pag-abot sa kwarto, wala ko'y ulaw nga nihalok sa liog ni Denver. Mura na yun ang matangtang ang liog ni Denver kay iyahang gipalayo na ko. Pero gipangit yun na kog taman nga mura na kog vampira nga si Vladimir. Bitaw, lami man ning mahimong vampira po no. Pagmingin si Denver, pagpuyo ragot. Tubag ko nga, lami man day kag liog. Pakit-kita sa kape. Itubag siya, pagpuyo kay naa sila sa gawas. Mingunghong ko niya, hinayon ragod na to atong tingo. Aron dili sila kadong. Nakapanghupaw lagi si Verdugo. Pero natintal na ko siya yun. Nakasulod yun ang armas o grabe mura ko gitunga. Grabing pinaakay na ko sa unlan. Kay makasinggit o makapanawag na gyud ko sa mga yawa o mga demonyo sa kasakit. Pero si Denver, wa yun ni commercial break. Murag talk and text. Tuloy-tuloy ang saya. Kaingon ko mabugtuan na gyud ko ginhawa. Grabe. 5 minutes lang and we're done. Intense kaayo nga workout o grabe ang mga fats nga nabuhat. Tagaktak ang sing. Nakaabot na gyud ko sa ikapitong langit. Paguniton raman ay og baby ni si Denver. Tuwa noon, nakauna-huna noog maubata. Sumoto, nga nakamtan ko din ang aking minimiti. Excited ko nga gikulbaan kay natamna na gyud og sidling ang dugay ng ugang yuta. Niuli na pod silang ati sa tubay, maong wa ko'y masultihan. Then after a week, gi-check na ko og nitubo bang sidlings. Gikulbaan ko sa CR nga nagunit sa piti. Wala kay balo si Denver nga nasa gawas nga ni-take na day kog test. Ako yung lungguan tanan niyang manok og nakapasar ko. Nagkirig-kirig na ko sa ka-excited nga nagunit sa piti og naghuwat sa resulta. Pero nahugno tanan akong pangandoy kay kinabagsakan ko sa test. Negative. Daot ang sidling. Mga weak ang seedlings ni Verdugo. Nigawas ko nga mura gitabunan sa langit og yuta ang nawong. Diha si Denver nga sige na poghima sa manok. Nangitom yun akong pananaw o gisignet na ko ang liog sa manok ito. Gusto kong mupatay og manok. Apel si Denver na kurat. Hingon si Denver, nga naman ka, buhi iragad na. Tubag ko nga, lami mo ka og manok. Tubag siya nga, tuay daghang lechon manok ni mo. Buhiin na ba? Mingon ko nga, gusto ko kani. Then mingon si Denver, nga gahi naman nagunod. Then ako siyang giingnan nga ako ang latan. Tubag si Denver, ayaw ni uy, buing, kadagan sa manok ni mo adto. Nganong kaniman. Tubag ko nga, gusto lagi ko nga kani akong patyo. Tubag si Denver, naon sa man ka? Nangala ka? Nisamot o kainit akong ulo kay nakahinumdum ko sa daot niya nga sidlings. Gikuha yun akong manok o gibalibag nagkapakapalig. Ako siyang giingnan, daot kag sidlings. Nakalimot ko nga diha di si Papa sa kusina nakagawas og gahat. Mingon si Papa, noon sa mudando abot ng inyong tingog sa silingan. Mao siguro to nga tungod to sa kapaspas ni trabaho ni Denver. Wala noon na tarong og tanong mga settings. Nalumos kini og namatay. Palpak gihapon akong misyon nga bubuntisan ni Denver aron dili na gyud siya mulakaw og magpuyo nami nga malinawan. Dili na ako siya gustong mobalik sa iyang gigikanan kay basin og dili na siya makabalik na ako. Mo nang galagot kay ko nga wala ko mabuntis. Aron molinaw akong nahuna, di bakasyon may sa lugar nilang Papa. Kami randuha. Wala ko nagpahibalo ni Denver. Siya ra ba di ay kahibalo nga dili mananghin. So gibawsan po nako aron ma-feel niya ako ang na-feel. Gingnan po nako si Papa nga dili mosulti ni Denver. So wala gyud idea si Denver nga malakaw mi. Duha ka semana dyan. Napod may tuyo adto nga importante. Sirado akong litsyonan. Bakasyon pod si Alberto og iyaha. Sayo gibi ni Papa ni biyahe aron dili pa kaanha si Denver.
Ngayon akong papa, nganong wala man ka mo ingon ni Denver day. Masuko to. Tubag ko nga, bahalag mo aso iyang ilong pa. Tabukon og lawod ang lugar nilang papa. So nagsakay yun mig barko. So layo-layo yun kayo. Pikas, probinsya pa yun. Pero butra na mo, diha pa ko nanawag ni Denver. Motong nangutana si Denver kung aha ko. Mitubag ko nga, mangita daw dari si papa og mahimo na kong bana. Mitubag siya nga, gisaaran na nako imong papa. Mitubag ko nga, maayo pa kay gisaaran ni mo akong man. Nako, huwag yun kay gisaan. Pasig kamong duha ang magkadayo noon. Nakaingon kong masuko si Denver kay wa man ko mananghi. Pero murag wa siya'y pake. Murag nalipay pa nga ng lakaw. Mag-enjoy na lang daw ko. Nagduda noon ko basig na siya'y laing gikabuangan sa mong lugar. Ang resulta, gipaapas na ko si Denver. Basin ganahan o wala ko, kay maka-enjoy po siya siya mga chika babes. Malarot yun ako tananiyang bungot sa lawas. Di pa gani mo sugot kay way mo pakaon siyang manok. Motong gitawagan yun ako si Alberto nga nagbakasyon sa komputiran, kay mo'y palawgo na ako sa mga manok ni Denver. Gisundo yun ako siya sa pier. Gimingaw na pod ko niya bisag usang adlaw pa. Kuya po na biyahe kay kuwang na lang magbukot siya gahapon. Katong giapas ko sa beach, mapoy porma niya nagbiyahe. Mga ko siyang giingnan, usbargo na imong attire Denver. Nanangutan na siya nga no daw. Ako siyang giingnan, nganong scarf pa man ka. Murag na ka sa London. Tanggalago na imong shades. Wa ka bantay nga kauwano ng kalangitan. Tubag siya nga, problema na sa mutanaw. Lami tokon yun siyang scarf. Sunod na taga na nako siya scarf nga bulaklakin aron madiretsuhan na siya kabayot si Verdugo. Kalayo pa man sa pier ang lugar nilang papa, nakasakay pa mi og bus. 2 hours ang biyahe. First time nga nag-uban may biyahe ni Denver sa laing lugar. Excited ko sa mga bagong experience kauban siya. Pasensya, ingana yun og in love kaayo, hangolog experience. Pag-abot mo sa balay nga among gisak-an, murag artista si Denver. Bago gud nga nawong ang nanoy hakap, tong mga liog sa mga marites o kinsa tong artistang niabot. Walay mo taong ni Denver nga Verdugo kay wala may nakaila niya. Sa moang lugar lang yun tawgon si Denver nga Verdugo. Pero kay name man yun ning Denver ang itawag ni Papa. O ang tawag na ko niya kay Buing. Safe iyang alias nga murag ngan og demonyo. Nguna kong ante, mo na imong banaday? Gwapo man day jud. Tubag ko nga, gwapong ilamboste. Tubag akong ante, nga kanusaman mo magminjo. Tubag ko nga, og mulingin ng buwan. Tubag akong ante, ay maadyo kay magminjo na ka, aron kita na jud kog liwat. Sa Denver na pag-i-interview, kuyaw ako mga kaliwat sa side ni Papa, kay murag mga pulis o maka-interrogate. Gitimplahan na lang nako kape si Denver, aron dili nyerboson. Nangutan akong ante, wala na kay ginikanan doy. Itubag si Denver nga wala na liginay. Ngayon akong ante, ay, kaluoy bod ba dyan ni mo? Kanus araman day nawala imo ang mga ginikanan. Mitubag si Denver nga katong 13 years old pa siya. Ngayon akong ante, ay, kaluoy bod ba dyan? Unja, kinsa may nibuhi ni mo? Tubag si Denver, nga ako ra. Nanarbaho man pud ko te. Tubag akong ante, kaluoy po ni mo doy oy. Unsa may puy trabaho nimo? Mitubag si Denver, basurero na. Tubag akong ante, kaluoy po, luoya gajud nimo kaagi doy. Namasura ka. Mitubag si Denver, og lagi. Pugong-pugong gid ko sa kong katawa nga basurero si Denver. Bagay po niya atong taas pagbuhok og bungot, unya magdala-dala din siya sa magtiniil nga magkaulakaw sa kalsada og mamuno og bato sa mga tao. Di naman basurero ako ma-imagine. Buang naman. Bitaw. Mabitaw nga buang akong tawag niya. Kay bukid man ang lugar ni Papa, expert kayo atong Verdugo. Nangopras pang buing, kay daghan man kalubian. Siya ni Saka o grabe kaayo nga pwede na pang Olympics ihang sinakan.
paspas pa man sa tiki nga ni Saka. Nahadlok pa ko basig mabali no ng lubi. Lami gyud labayon og butay kay pasikat day kaayo. Kay naay di ay mga chika babes nga naglantaw. Daghan gyud nga mga dalaga sa lugar ni Papa ug panalagsa na lang daw ang ulitaw. Maong nahadlok noon ko basig naay kalit nga mokapyot ni Denver. Mga langkat gyud ang angay malangta. Motong gihapak na ko siya og gipanaog. Wa ko siyang giingnan nga pasikat ka. Tubag si Denver, unsa naman pud ka? Tubag ko nga ayaw na ko Denver. Kaya balon ako sa imong ilong, makasinghot og chika babes. Tubag si Denver, ambot ni moy na nakaragani taglubi. Tubag ko nga, ay sos, ayaw na ko Denver. Then ana siya, silosa kay ka ba? Ikaw ra lagi akong higugmaon. Pakngan pa na akong buing, atik nga sad. Kapila na nako nadungog linyaha. Siya nakabalita nga nadubok na nang linyaha karon. I don't need words because I need actions. Because action speaks louder than words. Char. Kasaligan yung kaya ni si Denver sa bukid. Halos tanan iyahang trabahon. Hayahay kaya mong gisakan kay gibughaan ni Denver og kinadaghan ng kahoy. Halos tabunan na niya ang balay og mga binughang kahoy. Grabe kaayo mo bugha. Bugha yun. Na-enjoy yun kaayo na ako among bakasyon. E diya si Denver. Bisag ng labaraming duha, murag nag-date na mo. Lamay madaning ikakuyo og malabas si Denver kay paspas pod mo kuso. Lopig pa ang washing machine. Hadlok lang ta kay basig magisi unyang mga sanina. So mo na to, after 2 weeks nang uli mintulo sa mga. Back to normal again. Bantay sa litsyonan, mag-atiman ni Papa usahay paatiman pod si Denver. Uban pang normal nga ginabuhat na ako. Dayon, nilakaw na pod si Denver nga walay pananghit. Lamigid kay siya hiktan kay mawala na lang og galit. Dili mananghid nako nga magbilin ragsuan. Mga kaduhan na pod ko na heartbroken. Every night ra kong maghila kay gimingaw na kayo ko niya. Kadlawon og gabi siya mulakaw aron walay makakita. Matingala na lang ang mga silingan og asa na pod nilupad si Berdugo. Ako na lang ang muingon nga dihay gilakaw. Magniwang gyud ko og mulakaw siya galit kay dili og ganahan mo kaon ug magsigir ako gihilak sa gabi. Dili ko katulog pod. Ug naunsa na si Denver anang mga orasa. Nakakaon ba kaha o nakatulog ba siya sakto og safe ba siya? Daghan ko guna-hunaon mo nang maghilak na lang ko. Kauna-huna pa ko og basin gilumay kong Denver kay murag dili ko mabuhi ig dili ko makakita niya. Maghilak pa ko sa tindahan nga mag-atubang sa mga gilutong lechon. Mo nang miingon si Alberto, nga te, ayaw sige hilak diha, dili ni mahalin atong manok. Tubag pod ko nga, Alberto, nganong dugay man siya ni uli. Tubag si Alberto, nga muuli ralagito si Berdugo. Basig nalingaw tog panari dito. Mga 5 months nang wala ni uli si Denver, ana. Gamay na lang mohilak na koglansa. Ug wala si Alberto, hagbay rang pordoy akong lechyonan, kay dili na ko ganahan malihok. Siya na'y manager, tindero, tig-budget, tig-plano, og kurakot ni si Alberto. Hagbay ra gyud kong nagsira. Gisalig na lang ako niya akong lechyonan business, ug kuyaw kay si Alberto, kay nakapatukod paglaing branch nga lechyonan. Daningon si Alberto, o diba, tagisa na tate. Ako'y bantay adto, ikaw ani. Gipak nga na kong buwing kay biyaan noon ko niya sa tindahan nga broken hearted ko. Basig malaparo nako tanang customer. Nag-hire na pod ko og bag-ong tindero sa lain akong branch nga lechyonan. Sure. Kuyaw kay akong tindero kay business minded man day pod. Mo tong gi-promote na ko si Alberto Gihimo na ko siyang cook, tindero, manager og gi-increasean syempre ang sweldo. Gipugos na lang nako akong kaugalingon nga muliho kay basig idagan ni Alberto kung lechyonan og dili ko motabang. Hangtod sa niabot ang 6 months, wala gihapon nakauli si Denver. Gikulbaan na gyud ko og taman og naunsa na siya. Galudluhod na ko sa simbahan og ni-request nga bisag daotang kamot si Denver, ipalayo gihapon siya sa mga daotang kamot og pasayloon siya sa iyang mga sala. Wa gyud ko'y bisag gamay nga balita niya.
Nisalig na lang ko nga makabalik siya nako. Then ang 6 months nahimong 1 year. Naminyo na lang si Alberto wa pa ni balik sa Denver. Ako pa ang ni-sponsor og lechon manok sa kasal ni Alberto. Naunhan pa ko. Lami na kayo ipanumbag og mga tao. Sige ko hinuktok mag-atubang sa motor ni Denver ug masakyan pa ba og balik. Ang mga manok niya kang papa ako na tanang gipamaligya sa mga parehas nilang panit ng mga sugaron. Kay maglagot lang ko magtanaw. Okay ra po ni papa kay dili na po niya kayang atimanon. Dayon, sa kagabi dihay na nuktok sa portahan o pag-abari na ako sa Denver. Nakahilak yun ko nagtanaw niya kay nibalik na po dihang long hair o pungot o napunag daghang samad sa naw. Siyang giingnan nganong dugay man ka nibalik. Mitubag sa Denver, di na ko mulakaw og balik. Di na ka nako biyaan. Last na to. Mitubag ko nga, bantay lang yun kang buhanga ka. Di na yun ka nako huwaton ba. Nigbalik ni mo na anak ko'y 5 ka buka na. Tubag sa Denver, okay ra. Basta dili mo nako pakita. Naibtan po nako bungot sa Verdugo, pero bisag iyahang bungot, gimingaw nako. Sumotong dinha na po nagstay sa balay sa Denver, og nahitabo na po ang angay mahitabo. Exercise og paborn og fats. Nahurot og pagawas ang mga daot nga seedlings ni Denver. Pero pagkabuntag, nakamata ko nga lain og tinan-awan nako sa Denver. Nangutana siya, asang mga manok? Mitubag ko nga gibaligya na. Tubag siya nga, puing na. Anong gibaligya man nimo? Mitubag ko nga, mura manggod silag magkatawan na. Sungot ko mo ang gipamiligya na ako Denver. Ngano bitawng dugay ka ni balik. Tubag sa Denver, o gipaatiman day nimo ni Alberto. Paita po dani nganong gibaligya man nimo. Imbes ki mag-homecoming party ko para kang Denver. Ang gilalis nun may tungod sa iyang mga manok nga akong gibaligya. Pero maayo ra pod nga gibaligya na ako. Kay wala na ko'y kagaw. Sumoto nga perting sukua dyan ni Denver kay gipang baligya nako iyahang mga manok. Murag mohagit na gyud siya nako World War III. Pero sakit kay paminawon nga bisag wala na sila. Sila gihapon ang gipangita ni Denver. Mao nang naghila ko sa kwarto kay sungot kayo ko ni Denver. Siya pa'y dugay ni uli unya giaway pa yun ko niya. Lami yun kayo siya akong ipatuyok-tuyok ni Alberto og tadaron. Ug akong ginan sa Denver, pagpili Denver, imong manok o ako. Mitubag sa Denver, nga mura magtawo ng manok kay ikumparar nimo. Ang ako alam ba nga nganong gibaligya man nimo nga kahibalo man kang mao ako ang lingaw. Tubag ko nga kay nasungot lagi kong dugay ka ni balik ug mga baho pod sila iti. Dili ko ganahan. Tubag sa Denver, mabaho yun kay dili man nimo kanunay hinluan. Tuyok-tuyok lang jud among lalis ani tungod sa manok kay di yun papilde sa Denver. Ipatisok yun niya sa ako nga dili isakto kong gibuhat. Pero dili pud ko papilde kay feeling nako sakto pud ko kay aron dili na pud siya sigig panugal. Ang resulta, wala mitingganay ana pagkabuntag hangtod gabi. Natingala pa si Papa kung naon sa minduha. Na-amnesia na ba daw may nga uyab mi kay murag dili na mi magkaila. Ayun akong Papa, day, taro nga rago ng problema ninyong Denver. Lain ka paminawon sa silingan nga nagbuwag mo tungod lang sa manok. Bisag unsa pa paner mo ni Papa, dili yud ko papildi ni Denver kay kahibalo ko nga sakto ako ang gibuhat. Dili ako ang kinahanglan nga mangayog pasaylo. Unya si Denver pod, dili na pod magtingog kay mas gimingaw pa siguro siyang mga sunoy kontra siyang uyab. Pero pagkabuntag, nakurat na lang ko nga diha natapad nako si Denver. Naghagok og nagakos pa nako. Lami yod tukon sa buing. Nakarealize ra yod nga ako ra ang makahimo sa pag-recycle sa mga daot nga seedling ug dili iyahang mga sunoy.
Nigakos na lang pud ko niya kay gimingaw pud ko sa kumpuing ug siyahang body nga mohatag nako kainit. Bitaw, gimingaw ko siyahang mga gahing bukton. Sa iyahang ginhawa nga bahong snowber, sa iyahang tiyan nga naay mga bugon-bugon, sa iyahang tiil nga murag baril kabugat, ug siyahang Dragon Balls nga mo'y gilangoy-langoyan sa iyahang mga daot nga seedlings. Bitaw, tanan-tanan niya gimingaw ko. Unsaon na lang kahagway mingawon aning tawhana. Basig mo kalit ranig ambak sa lawod ug mo travel paingon sa nagkalayong dapit. Pero pag mata sa buing, nagpasuko-suko dayon po. Ako siyang gingnan, nagunsa makadere. Tabag si Denver, nga gimingaw gud nimo. Gibiran akong bungot kay atik nga sad. Mingawon rag magpagawa siyang daot nga seedlings. Ako siyang gingnan, ay sus, istoryahe Denver. Tabag si Denver, kapoy na sigig away, mo gihapon dili na mabalik ako manok. Tubag ko nga, kana gyud ug sabot ta nga sugod karon, putla na nang imuhang pagkahilig sa manok ug sugal. Kun dili, balik na lang kung diin kang planeta hagikan. Sumoto nga naghimo mig kasabutan ni Denver nga dili na siya manugal pa. Hangtod sa mo travel siya gan. Bitaw, og naputol yun na ako ang ugat siyang pagasugaron. Dayon, dari na punta siyang daot niya nga seedling nga gusto niyang may bawan. Gusto lagi na akong mutubo og yun iyang daot nga seedling. Smo na nga kadaghan ko ning gipatanom sa ugang yuta. Kay basin di ay og mutubo kini og mubunga. Buhaton yun na ako ang tanan aron kini mutubo bisag mo sayaw pa ko sa uban daw akong himuon. Ug kay naay ni-recommend na ako, ni-consult kog manghihilot. Didto iyahang gipahiluna o gipakondisyon ako matres. Aron kuno isog nga mosignit og mutuok sa mga daot nga seedling ni Denver. Ug nakurat pa kay ko sa iyahang recommendation. Ingon siya, kinahanglan ni human ninyo og palami day. Kinahanglan kang mobali. Tubag ko nga, unsay mobali nang? Tubag siya nga, kinahanglan kang balihon. Nga mong tiil tuwa si babaw, unya imong ulo tuwa sobos. Tubag ko nga, mura ko gibitay pabali. Mao ba naman nang? Tubag siya nga, aron sure gyud nga moabot sa matres sa mga seedlings. Suggestion ra po ni nako inday. Kay mao po na gibuhat namo sa kumbana. Naara na nimo og imong buhaton. Haka jalagi. Nag-imagine ko mura kog baboy nga gibitay ni Denver pabali. How cruel kayo. Pero og mao man ka na ibuhaton, hahamakin ko ang lahat. Og nisamot ko og kadeterminado nga himuon kay usa ka gabi mingon si Denver, magpakasal na ta. Tubag ko nga, kanus naman? Ugma? Tubag si Denver, tarong ba? Masugot lagi ka? Tubag ko nga, ay syempre Denver. Dugay ra kong naghuwat ana, bisag ugma dayon magpakasal ta. Ang buing dili matago ang isi. Bisag lami upawan kay wala man lang ko'y gitawag nilang engagement ring. Ug nag-effort og propose with matching pangutana nga, will you marry me? Diretso laman dayon ingon nga magpakasal na ta. Puros yun pait ni si Denver, wala kay malasahan nga sweetness. Dayon in the next 2 weeks dayon ana, gikasal ming Denver. Dili ni father, kundi ni mayor. Yes, sa civil rami nagpakasal, kaya wanay daghang arte. Basta gwapa ang bride, dili na kinahanglag wedding gown. Bitaw, akong bouquet kay ako pa'y nag-arrange. Pugikan pa sa kong garden nga fresh na fresh. Simple rapod ang ganahan ni Denver, aron dili daghang tao, ug wanay mga prenup ug uban pa. Way daghang picture mahitabo. Basta maka-perma lamig marriage contract. Og first time na ko nakita si Denver nga naka-formal attire. Naka-white nga long sleeves, murag na ay business meeting si sir. Kulang na lang attache case. Bitaw. Lami mo singgit og daplini ninyo kay ako anang bana. And may nga na si mayor, sure na lagi mong duha. Pwede pa mo back out ani. Ay, lami po nilang katan og ngipon si mayor. Pangutan-on pa man ta. Muatras palaman si Denver. Mitubag ko nga 101% sure na mayor.
Maong proceed na ta. Then ingon si Mayor, nga ikaw doy, sure na lagi ka nga pakaslan ning bayhana. Tubag si Denver, nga sigurado na kaayo Mayor. Dayon nahitabo na yun ang pagpinirmahan o kontrata o sa wakas, nagunita na yun nako sa liog si Verdugo. Sa mga na to, nga niabot na ang oras sa akong misyon, ang magpatubo ang mga seedlings ni Verdugo. Gi-execute yun na ako og maayo kong plano aron walay palpak. Gipalayas na nako si Papa kay aron og maguba ang balay, dali rami makadagan ni Denver. Ang recommended nga 7 positions ni Manang, wala po na ako kalimte. Todo-todo na yun ni bahala nag mga bungkag. Kung maingon ko, hindi ko man na to Denver, ibali ko ha. Tubag si Denver, ha? Ano sa ibali? Ako siyang gignan, kita ka ning habol. Ibangan ko ni sa kontelog, ikaw na'y bahala og asa ni mo ihikot aron mabalik ko. Tubag si Denver, unsa ka? Kwaknit, pagpuyo ragod diha, bisag unsa man lang na imuhang maunahunaan. Tubag ko nga, no choice ko Denver, kay mga seedlings mga malnourished. Dili makasugakod sa biyahe, mo nang kinahanglan kong magbali aron diretso na sila. Tubag si Denver, di sapod ka na. Tubag ko nga, wala kay labot, basta kinahanglan ko nimong ibali. Sa gusto nimog sa dili. Kasabot? Tubag siya nga, bahala ka di eh. Asawa na akong bitayon, murag buing. Mura kong nihimong tigre paghibalo na kung dili mo sugot si Denver sa kung gustong mahitabo. Hani mo na mo sige gihapon may gilalis to. Hangtod sa nihila ko aron mapasunod yun ako si Denver sa kung gusto. Kay dako yun akong pagtuo nga effective ang giingon ni Mana. Ug ako siyang giingnan, maura na akong gusto Denver. Di pa yun nimo mahatag. Tubag siya nga, lain magud kaayo na imong gusto god, mura naman ko anag sa dista. Tubag ko nga, mao gyud akong gusto mahitabo Denver. Mora na ipaagi aron mabuntis ko. Tubag sa Denver, kadagag paagi. Nganong kana pa mang ibalik ka na ako. Tubag ko nga, basta, ug dili ka, layas karon dayon Denver. Ayaw na pakita na ko. Tubag siya nga, Hais, ambot na lang nimo eh. Hala, ibali manggod ka, idi ibalita ka niya. Sa mao na to, gisugda na yun namo ang paghimog usa ka milagro. With the recommended nga 7 positions ni Mana. Ang grabe. Murag nakaabot yun ko sa ikanapulong langit. Hapit may mabuntagan. Bisag kadlawon, tuloy-tuloy pa rin ang saya. Ang katrin ay hapit mo surrender. Halos wala na ako kabangon kay grabe ang 7 positions ni Mana. Kay 7 rounds mang Denver. Walang tulugan. Gibawi ang 5 minutes sa mo ang first. Unang utana si Denver, nga kaya pa. Tubag ko nga, wait lang. Sakit na kung patang Denver. Huwag maingon siya, pito man ka, ikaupat pa ganita, napay tulong. Tubag ko nga, pwede raman siguro upat. Huwag mitubag si Denver, huwag mo ay giingon, ato ay yung sundon. Gunit lang kay ako'y trabaho. Lami na yun kaayo ipanumbag ni Denver kay murag na ay gituman. Wana yun yung kusog sa nakomplete namong 7 niya positions. Murag gisaniban og daotang espiritu si Denver. Bad the romance kayo ang peg. Dahil human na mo, balik-balik na ko ingon ni Denver nga sa tiil na ako ibangan ng hapon. Kay basig sa liog na ko ibangan niya pa. Kirig-kirig ang resulta. Di na ko kaabtan og buntag. Bitaw. Human nang ita siya asa ko niya ibitay, naka-shorts na ko ana og t-shirt. Basig makaingon mo gula ko ison. Kipasaan pa ko ni Denver nga murag nakapasag sa ko siyang apaka. While lang ita siya kabitayan. Wana ko'y nahimo kay jutay-jutay na inyong ante. Samot nagdiha na'y pwedeng kahigtan sa portahan. Dito gihikot ni Denver ang tumoy sa habol og dayon ginay-hinay ko niyag pabitay. Nibali akong kalibutan og tanang dugo nako ni ambog sa kong utok. Moday feeling mahimong kwaknit. Di ba mo ni akong gusto? Pero murag nagbasol ko sa kong gihimo. Pero gyunona yun ako nga worth it ni. Makaliwat yun ming Denver tungod anin. Tana si Denver, okay ra ka.
Tubag ko nga, tanaw nimo, okay ra ko Denver, sarap sa feeling. Siyempre dili. Tubag siya nga, man kahanay mong gusto. Tubag ko nga, pwede mo support na lang ka. Paguman ani, ako gihapon mag-antos kay mga nakpa. Ikaw kay tanaw-tanaw lang diya. Maayo kay naloy ang buing, gibutangan niya og lingkuranan akong uluhan. Aron didto mo tuko akong kamo. Kunidong siya sa akong likod, og gisuportahan akong legs, aron dili magsakit akong tiil nga sige kita. Pwede na may mahimong acrobatic nga performance. Bitaw. Nalupigan na mo ang 50 Shades nga weak silang Anastasia o Christian Grey. Igo ora sila latos-latos o gapos-gapos. Well, ako, gibitay yun ko. Upside down ni Verdugo. Hangtod sa nasatisfied ko o dito ako nagpakuha ni Denver. Kaya murag masuka na yun ako tanan akong ginang. Kas arapod to na mo gihimo o wa na ko mosob kay basig mo buto na ang mga ugat na ko sa utok. And then after a week, ni-take na pod kog exam og nakapasar na bagyod ko. Aron mas exciting di sa Denver kaming duha ang naghuwat sa result. Logos yun ko mo ginhawa kay nakulbaan ko og maayo. And then positive. Nag-work ang 7 positions og kuwaknit style ni Mana. Nitubo ang seedling ni Denver. Nakagakos og nakahilak yun ko ni Denver kay makaanak na yun. Pero kaingon si Denver og nahuman na iyang kalbaryo. Sinugdanan pa lang to sa iyang kasakit. Kay milabay ang mga pila ka adlaw. Moingon ako, hoy buing, gusto ko kapayas. Tubag si Denver, nga pila may imo. Tubag pod ko nga usara ko. Pila ka minuto ni balik si Denver og nidala nagkapayas ng hino. Then miingon ko, asa man nimo nagikuha? Tubag si Denver, anang gawas ko. Tubag ko nga, anang kapayas na to? Tubag si Denver, nga ogod. Then ingon ko, nga di ko ganahan na Denver. Gusto ko kanang kapaya sa silingan. Tubag si Denver, unsa man di ay ni, di ni kapayas? Tubag ko nga, gusto lang ko kapaya sa silingan Denver. Pagkuha adto, ayaw ko ilaraha. Kay kahibalo ko kung anak ka sa tuwa magkuha. Naglagot yung maayo kay Denver kaysa mo arang tanom nanguha sa Denver. Gusto ko salain siya magkuha. Ug diha kay taod-taod ni balik na pud sa Denver nga nagdala og kapayas. Ug mayon si Denver, darao, gipangayo na ko ni sa tuang silingan. Ug sa wala ko kahibalo, mura na pud ko gitulisok sa kasuko sa iyang gingon. Ako siyang gingnan, nganong gipangayo man nimo na Denver. Gusto na ako kawaton ra nimo. Tubag si Denver, nga unsa? Tubag ko nga, di ko gusto ana. Gusto na ako kanang kapayas nga kinawat nimo. Tubag si Denver, nga pagtarong ra gud diha. Nganong kawaton man ako nga makasab-an pa lamang ko. Tubag ko nga, gusto lagi ko nga kawaton nimo. Kuhain ako kinawat nga kapayas ba. Naghilak ra gyud ko og maayo kay gusto ko kinawat nga kapayas. Lami ni gyud kayo ikaon mong sige na ko gihila kay di man masugot si Denver. Maayo kay diha si Papa, di nakasabot na ko. Si Papa, kawati laman na ato Denver. Kay sugo man na sa bata god. Ingana po ng inahan ani kay kuyaw kay mangala. Mahimo tang sadan. Basig makuhaan no ni imuhang asawa. Sumoto nga way nahimo si Denver og nangawat og kapaya sa silingan. Natingala pa ko kay pagbalik kay naa na siya sa mad sa bukton. Nasama di ay sa gate nga naay mga buak nga bildo nga gibutang kay nakuratan siya sa ero. Pero wala ko'y pakiniya kay naglaway-laway ko siyang kapayas nga kinawa. Ug daghan pa ko gipangala nga halos balihon na ni Denver ang kalibutan. Nang uban tinuod, ang uban gama-gama ra na ako kay ganahan ko magtan-aw nga masungot sa Denver. Malipay ko nga mopahibalo ninyo nga dihay usa ka seedling ni Denver ang dili daw og kini ni tobo og ni bunga. Effective ang 7 positions og quacknit style ni Mana na shot sa banga ang seedlings. Og dinhi na lang jud yutaman. Basig makatabang pud to sa mga partner ninyo diha nga daot pod og mga seedlings. Just follow the instructions above. Siguruha nga sa tiil mahikutam. Dili sa liog kay putol gyud ang ginhawa ninyo. Ug ang gihiktan siguruha nga ligon aron dili mo maugsok sa semento.
Ug ayaw pod kalimti ang 7 positions. Pag-research pod mo pag may time. Ug mga positions basta 7 kabukyot. Bisag 12 positions pa aron tuloy-tuloy ang saya. Bahalag mga busgan.